And at this point in time, ladies and gentlemen, let's have our testimony assigned with the different satellite pastors in Zamboanga Peninsula. Let me start with Reverend Rudy Abdua and wife. Okay. Testimony, ano po ang ginawa ni Lord sa buhay na at saka sa church? Pastor? Then to be followed by Reverend Justado Caño Jr., Reverend Edwin De Los Santos, and Reverend Pastor Al Gahit. Yes. Okay, ang mayong unto, pakaisunan is, parang medyo gutom na ta, din ako kainin siya, tas on, kay, parang, baka mahuman, yung parang Pastor Buboy, is parang baka maabot ang alas dos. Ang among ministry, ang atong ministry sa Bulawan, Ikson, is nagpadayon ni hapon nga buhi, no? O sa pag sa grasya sa Ginoo naka-survive. I mean, doon na may daghang mga testing sa kinabuhi, sa ministry. Pero tungod sa Ginoo, dira ko siguro sa ubos, kay marag kayo. Tungod sa Ginoo, Dios tumawhat o ang atong annual gathering nato sa Ningagi, gi-assign namin ni Bishop o duha ka church, dapat manganak among church o duha ka church, o gi-aprobahan yun na ni Lord makaisunan. Salamat sa Ginoo, naka-open ta og mga duha ka church sa Sibugay, sa Ipil, no, akong bata mo'y nagdala, tapos sa CI, Mayahay, makaisunan, silingan rin ni Pastor Edwin, akong misis po't ang gadala, makaisunan. So, proud ka ko. Blessed kay ko ni Lord tungod kay nakabuo kong pamilya bang gigamit gyud sa Ginoo. No, gigamit ni Lord og nagpamuhat gyud si Lord sa amo ang sa atong ministry sa Sibugay, no, sa Payaw. So on og tungod niya na gi-bless po mi ni Lord. No, dili lamang kanang mga tao o mga kalag nga gi-present na present nato makaisunan, kun dili ang dunot pod ang mga financial, makaisunan, no? Ingon pa ni Ate Mer na ganyan, tanang mga butang idugang na gina sa itong Ginoo. Nang time nga, gipangutan ako ni Bishop dito siya sa Bulawan, unsa may gibuhat ni Lord sa inyo ha, about sa inyo ang gibuhat, kaya nahibalo mong gina sa unsa nga mo ang gipanghimo, makaisunan, no? Kaya sila good atong mentor, siyempre sila good among, sila ginahibalo, ani. Tapos, iyang gisulti sa ako, unsa may return ni Lord sa inyong gipang, sa effort niyong gibuhat, about sa inyohang financial. O tungod sa grasya sa Ginoo makaisunan, nahimo nga, gi-aprobahan gyud ni Lord, even doon na may mga time nga crisis, doon ay crisis nga panahon, pero dili gyud panahon, tanan, kundi gi-bless gyud ni Lord makaisunan. So, yung pa niya, unsa man gyud, imong isulti diri sa atong annual gathering, para lang ma-challenge, ikson. But akong ika-share is, ang ato ang ministry is, gi-patubo gyud ni Lord, even wala man pamanahuman atong church building o medyo nagapadayon pagid gihapon, pero about sa financial si Lord nagtagbo gayon. Aning gibuhat na mo igsoon pag abot sa January is amo man yung gi-exercise ang gitawag og kaning first fruit makaisunan, o ang nahitabo igsoon is grabe ang gibalos pa sa Ginoo, no, sa amo makaisunan. Dili lang sa ministry, appeal po sa ministry. Ano ba, no? So, ako lang gina-isulti, mamagingon ni Pastor, God. Uman at tuig, so naging tuig, is naka, sa about sa financial nato, is naka, gitagaan mi, iksoon, o blessings ba ni Lord, material, ng bunga ni sa among, gibuhat, ha? Gitagaan mi, o kanang nakaprinda mi, kalubian, tapos, karoon na yung tuig, iksoon, is, ang nahitabo makaisunan is gi-bless po ta ni Lord is naka-start na po mi og tanom og kanang kalamansi, no? Ang among target is nata sa 5 to 7 hectares makaisunan ang among target ana, o nagtuogi ko nga si Lord mamuhat gyud ingon pa ni Bishop makaisunan nga mo isulti man ako gyud gisulti. Next is ikson is nag-target mi nga mahimo ming makahimo tag planta sa lemon juice or kalamansi. Hallelujah, no? Kung na igsoon, nagtogi ko nga si Lord, amuhat, ang importante lang nga, mauna gi si Lord sa itong kinabuhi.
Kaya yung panasabi sa Mateo, seek you first the kingdom of God and His righteousness. Doon na may mga time, iksoon nga makulaps ta, pero di ginato kalimtan nga si Lord ang first priority sa itong ginabuhi. Amen. Mana among gibuhat, no? Doon naman ko yung lima ka-prioridad sa itong ginabuhi. Una is ang Diyos, kaduha ang kaugalingon, ikatulo ang pamilya, ikaupat ang trabaho, kalima ang atong ministry. So, muna ako nakuha sa ito ang movement, makaisunan, o step by step, pamunin gisunod, o step by step, o giaprubahan ni Lord ang atong kinabuhi sa among lugar. O salamat ni Lord. Hallelujah. Ang tanang kanunganan, dihal amang sa itong Ginoo. Dagang salamat, Pastor Rudy Abdua. Another testimony from Pastor Justado Canyo Jr. and his wife. Okay, maayong hapon sa tanan. Medyo hapon na gyud. So sa atua dito sa dapit sa Olotanga, ang ako lang i-share nga padayon gyud ang atong ginahimo dito. Ang DNA sa pagpadaghan kanunay lang gyud nga gisaksak sa una-una tungod kay kining ato ang lawas usahay manlimbong ni usahay. Di kalimbungan nga mutapol ta. Pero kanunay lang yun, nga gisaksak sa itong una-una, nga adunay gimbuhaton, nga gitas si Lord sa tua. So muna nga, padayon mi dito sa gimbuhaton, kung asa mag-assign sa Ginoo. Huwag na ko kayo namang pasalamat, nga si tatay. Kanunay yun, nga nag-monitor sa tua dito, dapit sa Olotanga. Una nga, adunay gihimo si Lord dito. Nakahimo na ta dito og atong kaugalingon nga tigumanan dayon ingon ko sa mga leader mga supportive nga leader. Salamat ko sa Ginoo nga ang ila pong heart kanunay pod nga nag-aalalay sa tanan natong gibuhaton dito napita. Muna ang ministry nato dito nagatubo. Muna nga pasalamat kay ko sa Ginoo og dako tungod kay dili na to kalimbungan kung usahay mangisog ta sa ministry. Tungod kay doon na lagi tayo Diyos, mangisog ta. Mangisog ta o yung batod pa ni tatay, pangisog, nagpangutang diha. Muna nga na nagpasalamat ko sa Ginoo tungod kay ang tanan, gisupply gid sa Ginoo. O niining tuiga, dako kay kong pasalamat sa Ginoo kay murag dili ko katuo na si tatay kuyog doon di pangayo na to tay ngayon ko kay gising ko kay Lord tay murag dili man ako kaya ni kay murag ko nakuratan ani maong project pero ingon si tatay ampo lang si Ginoo taman-taman kay ang tanan i-supply si Ginoo kay giingnan ko sa usa ka contractor nga ipasab ko niya ang iyang project worth of 50 million murag ko nakuratan pero sa Ginoo ra gid ang tanan. Una nga gidayeg na kong ipasalamatan ng Ginoo tungod kay dito napit sa toa. Padayon yun si Lord nga nag-supply sa tanatong ginikinanglan. Gandungog himaya sa Ginoo ra gyud ang tanan. Hello. Salamat Pastor Justado Canyo. Next in line si Pastor Edwin De Los Santos. Apil ba ang asawa ni? And wife unta. So mayong hapon sa tanan. So, usa ka pagpasalamat sa matag usa ka nato o bisa pa man sa panahon nga gihatag sa atoa sa pag-testify kung unsay gihimo sa Ginoo sa atong ministry. Kung hisgutan nato ang ministry, dili sayon. Lisod ang ministry, labi na sa pag-start nato dito sa mua sa Kuluran is a small place and then dili jud bastante pod ang ibutan nato sa mga economic nga mga material sa matag kinabuhi sa tao pero ang Ginoo jud moy nagahimo og mga pamaagi diha sa atong church ditong dapita. So kung kita ra nga tao dili jud makahimo pero kung ang Dios wala jud imposible diha sa Ginoo.
So, nag-start kami dito sa small nga church. And then, pipila lang ka mga kaigsuunan. Siguro, naara sa mga 15, ana, 20, mo-absent ang 5, jis na lang. So, ang ana lang ang situation nato. But, sa dihang nag-start ta sa gitawag nakaplaga nato ang vision, nag-itanyag diha sa ato para sa ministry. So, dito na nag-start ang atong buluhaton. So, as of now, nagpasalamat mi diha sa Ginoo nga ang Dios jud may nagahimog mga pamaagi uban sa tanan namo nga mga leaders, nga mga supportive nga leaders sa church nga nagatabang diha sa buluhaton. Kung sa unang panahon, ako'y mo gitar, ako'y mo money, ako'y mo MC, pero karon igo na lang jud ko magwali. So, salamat sa Ginoo nga ang Dios nagahimog mga pamaagi nga mahimong sayon. And then as of now, nagpadayon gihapon ta diha sa ministry, dili pa jud 100% nga nakuha na namo ang system sa buluhaton. As of now nagpadayon pa, and then kanunay lang gila pray na ko sa Ginoo nga ang Dios magahatag nato knowledge and wisdom sa buluhaton. And then naaman tay mga prayer marathon and every Thursday, Wednesday sa church, pero nakita na ko nga pipila lang nga makaadto, pipila lang nga makaadto, dili kayo tanan 100% nga makaadto, labi na katunay mga anak, mga lagyo. So that's why atong gihimo nga atong gi pan extend ang prayer marathon sa mga barangay nga naay mga kaigsuunan. So open kami og prayer marathon, gitawag na prayer meeting in every Wednesday sa usa ka dapit, usa ka purok. Nga salamat sa Ginoo nga gigamit pod ang isa ka leader nga siya na lang, siya na lang dito ang manage sa maong prayer marathon in every Wednesday. So nahimo na nga naka-appeal na ang uban, and then naka-open na pod me sa isa ka lugar sa Purok Sayes, and then Lagpan na naputay in every Thursday. So salamat sa Ginoo nga ang Dios gayod nagahimog way, and then we pray nga naapadyo'y mga lugar nga pwede nato i-open, pero in every Sunday dito jud sila tanan sa atong church nga moadto. So salamat sa Ginoo uban sa atong asa akong asawa nagahimo usab nga part partner diha sa buluhaton. Iyon pa ni ati ni Nanay Myrna, ang mga wife may powerful, may mga powerful diha sa church. Kinigod mga bana, mga pastor, wa man ilibog. Di ba? Wa man ilibog, always understand sa tanan ng mga buluhaton. So, mo na nga, ang mga asawa dyan, may manage. Kay listen lang po, nakita po nga manage, nga naaman sila, sila may assistant. So, mo na nga, salamat nga, uban sayang 12, daan po siya 12. Ako, napo ko 12. So, ang Ginoo gayud no'y nagahimog way nga mugro ang buluhaton. So kung kita ra, di dyan mugro ang buluhaton. Pero kung ang Ginoo na dyan magahimo sa mga pamaagi, so ang Dios dyan may magapanalangin diha nato. So about sa mga financial, so ang Ginoo po may nagatagbo sa tanan. So ang tanan lang dyan, wala dyan amo sa Ginoo ra dyan ang tanan. Siyara dyan naghihimog way. Salamat kayo nininga kautuhon. Amen. Salamat Pastor Edwin. Ingon sa itong Bishop, dapat po mag-testiwali ang ato ang mga pastor wives. So we will start with Pastora Nining de los Santos. Palakpakan natin si Pastora Nining. Then up next si Pastora Grace Abdua and Michelle Canyo. Kay no, so mayang utos sa tanan mga igsoon. Dito sa Koloran, actually, ang church na to, dito,
padayon ang iyahang, padayon ang atong pag-grow. Wala man yun, kanang sa una man go, dugay kay ming tubo sa vision. Dugay na mo nakuha ba? Dayon, karon kaloy sa Ginoo nga, ginahinay na yun ni Lord, amo lang pong i-apply ang mga tudlo nilang Pastor Earn. And then, kining mga asawa man go, dusahay, daghan pa yun, o kanang kita man go, ikuan yun sa balay, no? Mga, itong mga ba-ba pod. Na yung mga daghantag ma, makuan ba? Kaning asawa, juday, bantayanan, tungod kay, kung atong bana, ingon sa timir na tigkabig, usahay, watakabalo, kita itig, silhig. Pero dili mga igsoon, usahay, taklesa lang ta, no, mga babayi. Ako, kuan lang jud pod ko, kanang, maboka lang ba? Kung sa Chabacano pa, maboka lang, pero after that, wala ramang guna sa kumbuot, then, wala na pod. So, sa una, daghan pod kayo ang malain sa kuha. Pero kaloy sa Ginoo nga, hinahinay mga igsoon nga, kanang ako ang na hinahinay o change ako ang kinabuhi. And then, salamat pod sa Ginoo nga, gitagaan man pod mi o bata nga, kanang siya dako, wala man good mi anak ni Pastor. Mauna nga, usay dili bitaw kay ko ka-relate, anang di kay ko ka, kakuha bitawan ng magdala o mag-adjust o mga tao. Tungod kay naanad mi, sukan sa kong pagkatao mga igsoon, tulura jud mi sa balay. Naman ko'y mga igsoon sa una man, 20 years man akong among gap, so nagtabaho na sila, dahil ako, gamay pa jud, mauna nga naanad ko sa akong mama, akong papa, ako, gamong pet nga iro, gana ra jud. Wala ko naanad, bawag ka ng daghang mga tao, mauto nga, maglisod bitaw ko adjust, pero ang Ginoo, naghatag jud way, kana siya, amo ang ginaatiman po nga bata, gibilin sa mo guardian me, si Lexi, dako na na. And then, mga ingon na bitaw nga pamaagi, nga daghan kag ma-learn ni nani di ay, no? Inani di ay ning magdala ka og bata. So, the same way ka na magdala ta og mga kalag, inana po di ay, nga na ay bata, na itigulang, na po'y katong mga, unsa na, daghan klase ba, stages sa kinabuhi, dayon, gitagaan po ni Lord o ganang puya, infant jud siya mga igsoon, so nalipay po kayo mi nga karoon na aming anak ni Pastor nga mangod ni Lexi, si Blessing nga puya, so dito na po na ako nakuhan ba, yung kung hala, tinuod jud ayong ni Pastor Ernie B nga, ayingon siya nga, Pastor, kinahanglan na amoy mga, na amoy puya nga bata, para siguro ba, kanang masabtan jud bitaw nato, inanamang gudang ministry, no, daghan puya, tigulang pero puya pa di ay, daghan og mga ingon nana ba. So, mauna nga ato apad yung istudyuhan, no, ang kanang klase-klase nga mga behaviors ato ang mga karnero. So, dako kay siyag tabang mga igsoon sa mo tungod kay pinagi ni ato, murag nahinahinay pod ko og ka-adjust og kanang mga batan-on sa mga tao dayon. Praise the Lord pod nga si Lord. Grabe jud kayo ang iyang blessing po sa mong kinabuhi, maskin kanang sa pagkakaroon, ginatagbo niya mo mga panginahanglan nun, materially, maayon man jud ang Ginoo, naayon na jud sa permig, ga-provide, and then, mag-stick lang jud ta sa pulong sa Ginoo mga igsoon. Atong tudlo bitaw ni nanay ganina, pulong naman jud sa Ginoo ang maghatag og direction sa tong life, maghatag siya og kabaguhan, mauna nga, padayon lang yun ta, kung ika-encourage, no, padayon lang yun tagbasa sa pulong sa Ginoo. Katong basa, nga basa, jud. Yun si ate, tungod kay diha, ang pulong na yun sa Ginoo ang makapausab sa tao. So, maulang po to, salamat. Salamat, Pastora Nining de los Santos. Pastora Grace Abdua. Okay, maayong hapon sa May utos sa tanan. Okay, salamat kay sa Ginoo sa kaayo niya sa itong kinabuhi. O salamat po kung nagkita mi sa akong silingan, taga Kauswagan. Ako po Pastor, taga Milagros ako. Dayon, sa una, samtang gamay pa po ka, magkabayo ka sa kabayo, magkarga ka, gumais kayo, magpagaling. So karon dagko na yun tayo na nagkita. Salamat kay sa Ginoo nga. Si Lord, namuhat yun sa ito ang kinabuhi. Dayon, dito po sa ministry sa Bulawan. So akong nasabdan sa ministry nga kanang kung mag-ministry na itang
Nay nakatago sa atong kasing-kasing kanang garbo dili gyud ay gusto ang si Lord anang mga bahin. So may akong nasabtan nga kanang gusto lang gyud sa Ginoo nga siya gyud mabayaw sa atong kinabuhi. No kanang bang hataga hustisya ang kamatayon ni Lord dito sa krus sa Kalbaryo nga mao ra gyud masulti. Then pagkatapos po sa ako pong nasabtan nga kung mugib ta ni Lord dili day tanan po pananglit mohatag sa atong obligasyon, mohatag sa atong tithes and offering dayon kanang ato ang mga first fruit dili day tanan response si Lord nga hatagan po kanang mga financial yun nga kanang mga material nga mga bahin kun dili na po time day nga mohatag ka pero ang i-response sa Ginoo iyang i-change ang atong heart no mo na nga katong maging mga tuig 2022 kanang nabakoy kanang igsuon nga membro ra pud namo nang di na pud namo pamilya ra pud nga nasuko kay ko sa iyaha ba dayon kanang lain kay kong gibati sa iyaha din pagkatapos nagkuan mi kanang nag reconcile mi dayon nang ay sag pasaylo na ako nang ay pugpug pasaylo deep inside na jud koy gibati pa nga murag wala pa gyud na release then moto nga pag during sa birthday na ako pag November 27 nayo ko kang Lord nga Lord kanang unsa man gyud ang imong i-gift nako og unsa man gyud pud kay og mga material na dawat naman nako gusto ko Ginoo nga naka gift ihatag nako then moto nga si Lord nag-remind nako nga kanang number one nga gi-gift niya nako nga katong babae nga akong nasukan akong duolon ako siyang adtuon then ingon ko ka Lord nga during sa akong prayer pagka alas 3 ko nagmata ingon si Lord nga ang babae nga akong nasukan akong adtuon nya kay dili man jud kay ko makaadto kay murag na pa jud ko gibati ba so ingon ko Lord kung mo man na Ginoo moadto ko so sakto nga pagkasulti ning adto jud ko pagkabuntag sa iyo ni pangabot na ko dito sa ilang balay ako siyang gigakos ay nagluhod ko ay kung pwede pa lang gyud magluhod din langay ko pa sa ilon niya din siya nga na okay na ang tanan. Then siya, i-convert din ako, dahil gusto ko nga maadto ka dito. Then siya nga, ti, wala diyo ko i-gift ni mo, ti. Kung dili, gift ako akong kinahanglan. Ang pinaka-the-best nga gi-gift sa Ginoo na ako, ikaw, Giyod, sa akong birthday. So dito na ako ni-realize nga, ang pinaka-mahalaga di ay sa ito ang i-gift ni Lord ka ng pinaka-bililiyon di ay ang tao, ang kalag di ay. Namuna nga, salamat kay ko din. Pagka-Domingo na, Domingo man ato akong birthday, na samtang nagasimba mi nangay kog pasaylo sa whole congregation ana dayon ang kinasingkasing mi nang akong pagpangigpasaylo dito ko naka-realize nga kanang si Lord ay gusto gyud siya nga makapaubos atong mga panahon na then pagka December na kay naghinapos naman to pagka December 31 igyud ko kalimot nga kana bang nagsipaspas ang akong, di ka na itong pag-release ng hukpasaylo, nipaspas bang akong espirituhan ng pagbati sa Ginoo? Ayun ko nga Ginoo, salamat kayo. Ito na ko, na-realize nga, ang ministry na ay, si Lord, dilit siya gusto nga ka nang, gusto niya siya nga, salumon yun ang pinakaubos. Dilit siya gusto nga ka nang mag-ministry nga na ay garbo sa sulod. Nainintay mag-igsoon nga, nagwan ko kanang natulog wa nang human ko pray kaya alas 12 mag dili ko katulog magsigog prayer ni Lord yung ko nga Ginoo kanang unsa man gyud imong ipaabot din pag human ako prayer nakatulog ko balik pagtulog na ko balik ningon si nakakita ko nga ang tanan ko nga kwarta ba ang kwarta nga gikuptan ako ang kwarta then ang tanan nga kwarta nang gamot na ang katong kwarta nga akong gikuptan naggamot-gamot siya nga grabe gyud nakaukob gyud ang katong mga gamot sa kwarta ni nakamata ko ing Ginoo sa may mo salamat kay Lord nga ang ako day mga paghatag ni mo Lord mo gamot jud ayto mutubo gyud ayto then pagka December 31 igsoon mo na to nga nabutang gyud sa akong pagbati nga mohatag ko og kanang akong ihatag ni Lord. Yatang nako na, ang kay pagka January mag first fruit man actually dili gyud mahimo ang atong panahon nga first fruit katuod kay daghang kaaming mga ginahimo apo may mga utang wala gyud natuman at least nga naayo gihimo then dito na ko na realize ka pagka human ako katag-an to
hingabot na yung buntos nga, nanganak ang church sa Bulawan, dito sa Mahayahay. Then, nakaanak ang Bulawan o sa taga Mahayahay nga church. Then, ako ang gihimo nila nga pastor dito sa Mahayahay. Then, nalipay kay ako isoon tungod kay si Lord, may kayo sa kong kinabuhi. Ang ko Ginoo, salamat nga. Dili lang daay ka ng mo-response, mo-atag-tag kwarta, dahil mo-response po siyang material, dili di ay. Ang gusto dahi si Lord ni Lord niya ka ng i-change niya atong heart, dahil ang tanan nga naa sa sulod na to, iya daing kwaon. Gusto lang yun ni Lord nga, binaton niya tanan ang naa sa sulod, aron takos na nga mudaawat sa mga panalangin. Una nga, salamat kay sa Ginoo nga, ka ng, I know nga, nasayod ko nga si Lord, mupatubo yun na ako. Upatubo yun na itong tanan, basta natay humble heart. Salamat kayo. Salamat kilang Pastor o Ate Marina. Salamat, Pastora Grace Abdua. Pastora Michelle Canyo. Okay, mayong hapon sa tanan. Hapon naman gyud. Dili na unta akong istorya kay human naman akong partner. Salamat ko sa Ginoo no kay great si Lord sa among kinabuhi. So sa pagkakaroon ang ginabubo ni Lord nga words ako ang kasing-kasing is kanabang word nga ayaw ka mo pagtigom og bandi sa kalibutan kay na ay taya no iko Lord. Karon ako nasabtan nga ang imong message akong kinabuhi kami ni Pastor kay nagkadugay sa ministry ko. Isa raman ang nakita nako ang pinakasentro sa pag-embrace naman sa vision ni Pastor kanabang ingon ko Lord ang prinsipyo ba nga ang tanang pamilya na adyod sa Ginoo. Muna yung dalo na mo sa Ulotanga, kay kasagaran man gud makita na mo kung magsimba ang mama or ang papa lang. Ingon ko nga, dalo na mo ang maong spirit Lord, no, nga dili lang mama, pati anak, para naa ang kagwapa sa pagpangalagad. So, matong gidala na mo, muna nga karon nakita na ko nga, ingon ko Lord, dili ko kalimot sa giingon ni Pastor Caris ba nga, pag dili ka mamatay, walay mabuhi. No? Muna nga, sa mo ani Pastor, siguro, ako sa kong heart, ingon ko, kanang labi na karon nga year, ang gihimo ni Lord sa mua sa Ulotanga, nga, sa una, nangabang rata, dayon, ning abot jud ang petition, nga, dili nami pwedeng mo church sa mong giabangan, kalit-kalit pag yud. Pero, before ning abot ang petition, nagplano nami nga mag-build og church kay aron na itiguman dito sa Tuas sa Ulotanga. Wala mi nagdahom ana nga time nga mao di ay ang petition, mao di ang pagbalhin. Nagbalhin mi og church nga walay kwarta-kwarta. So inga na si Lord ka maayo nag-build pud og church nga although sa atoa dili pa time pero kay Lord time na di ay. Muna nga ingon ko asa man tagluti asa man tagwarta para i-build og church. Ya kay gisaksak sa atong una-una ang word ni Lord nga tuo lang lagi bisag wala pa nimo nakita. Moto nga nagkwinta nami dito na i-luti basta sa sentro mahal jud ang luti. Pero grabe ka great si Lord kay naami na ka istorya nga tao although ako asyang bossing diri sa kalibutan pero gina-pray na ko siya perme manaingon siya na ko nga kanang ana di icing kuo sige na ako'y luti sa likod tukurin yung church palakpakan na to si Lord no ingong ko Lord ingana di ay magtukod tag church nga walay kwarta-kwarta siya gi-offer niya ang iyahang mao di ay na ang purpose ching na ang luti na ko nga lima gikambyo rag tulo kay butangan di ay tigumanan ninyo. Ingon ko, Lord, grabe yung mga kakamaayo sa mong kinabuhi. Na yun, start na, excited kayo may, nag-groundbreaking may lang pastor sa Ulotanga. Ang target na mo within 3 months, pwede nang magamit. Pero ning abot siya og 5 months, kay atong March 1st Sunday sa March,
nakatigom na jud ta dito. Palakpakan nato si Lord, no? Naingon sila nga unsa man ang building anaa sa likod, dako man kaayo. No? Kung sa tawo dili makatuo, pero sa mga anak sa Ginoo ginahimo ni Lord ang dagko nga mga milagro. No? Manaingon ko, Lord, tama jud ang imong giingon nga dili magtigom og bahandi sa kalibutan kay naay taya. Tinuod man once nga mag-investa magtigom tagbahandi kay Lord. Kato din gisgutan nga taya, once nga busy lang ta sa atong kinaboy diri sa kalibutan, earn og money para sa ato ang plano, dili masama ang magplano, pero kung wala tayo panahon sa Ginoo, daghang taya jud nga mo musulod sa atong kasing-kasing kay motorok jud ang dili mga maayo nga mga kinaiya. Pero pag mag-investa jud og bahandi dito sa langit, kung sa kuan pa ang imong heart, murag magpaalot na lang jud ka pirmi, bahala na ka Lord. No? Magpaalot na lang ka pirmi. Makadungog ka, sige lang Lord, karon ra na unsay imong message. So inga na si Lord ka maayo sa amo ang kinabuhi ni Pastor. Ingon ko Lord, na aming mga anak nag-eskwela, syempre tao ra pud mi. Ingon si Pastor na pud mi mga needs sa among pamilya, pero ingon ko Lord, I live by faith not by sight. So go start na jud nga magkinabuhi ta pinagi sa pagtuo, dili sa atong makita. Ngano man wala na mo nakita ang church nga ingana ang hitsura, pero pinaagi sa pagtuo gipatindog ni Lord worth of 2 million kapin. Wala mi kwarta si Lord Rajod ana. Mo na nga karon ongoing, dili pa jud finished, pero nag-start na ta sa ato ang tigumanan dito. Ingon ko Lord, mag-encounter mi karon nga year, dili pwede nga init. No? Kinahanglan daghan kay electric pan kay init man. Dili pwede nga nagwalita o gingharian sa langit, bugnaw, o niya ang atong tigumanan, init. Yung ko, Lord, upalit na po tagpabugnaw, nga walay kwarta-kwarta. E nga na ang pagtuo. Mana nga, kung gihimo ni mo sins, Lord, yun ko nga, nahimo to tungod kay dunay gi-raise up si Lord sa Olotanga, nga mga leader, nga naman, bisan, kabalo ko sakit sa ilang kasing-kasing, kinapod sila'y pamilya, pero thank you Lord nga, gipatubo ni Lord ang mga leaders sa Olotanga. Atong palakpakan si Lord, wag soot. Muna nga, pagpaingon na mo din, wala mi nag-expect nga kanang daghan mi, kay syempre, samaran pa ilang kasing-kasing financially, kay gialutan taman-taman ba. Pero pag-abot na mo sa mabuhay, isa lang among gibok nga sakyanan sa mabuhay. Pag-abot na mo, nangawas man, di naman may maarang. Muna nga, nag-arkilan, nagdala, gidala na lang po ang isa kasakyanan, aron makarga jud paingon mi din eh. Muna nga na kamaayo si Lord, ang target jud isa lang kasakyanan. Pero grabe kamaayo si Lord, kaya nga na, dili lang isa kasakyanan. Binako o kanang ang eager nila ba kay grabe ang sunod-sunod ang gasto. Pero salamat sa Ginoo nga gipatubo na jud ni Lord ang mga leader dito sa Olotanga, og daghang salamat ning hapon. Daghang salamat Pastora. Karon pod sa Cebu Pastor Al Gahit and Pastora Miriam Gahit. Mayong ayong uto. Salamat sa dakong panahon nga atong gitiguman. O alang sa tanan, nalipay ko nga nakabalik atong tigum karon. O alang sa mga G12 leaders pastor, mayong uto sa tanan. O sa ato ang igsuon nga si Pastor Ricky. Wala ni kaibaw siguro nga atong mga oras o panahon nga nagkuyo ni Madam Myrna, nagkato ko sa inyo sa kanang tandang sura. Pero wala na karoon siya dito. Ang akong ikasulti karoon yung suol, mga nila siya, nga Bulgaray na ni? Bulgaray ba? Bulgaray. Kanang inyong pastor, kini atong pastor nga leader karoon sa G2M sa Zamboanga, nakaasawa ni og si ay Buhulana. Ako Bulanon pud mi. Una nag magkasabot mi niya. Ayaw mo kay bolo nga dunay mga tunada sa among istorya nga mor medyo masoko, pero wala gona, dili na masoko. So gitunaan na mo, gitunaan ako sa ako ang kinabuhi nga samtang nagpuyo ko sa Cebu mga almost 30 years,
Nakibalo na ko mga Cebuano. Pero muuli ko sa Bohol, wala nun kong pure. So morning nga karon, agatuhang gitapukan dire, wala matayla ang gisgutan, no? Gabi, hangtod karon, hangtod nga si Madam Mary na naghatag o word na to kay pagka-omin na tong kalag, pasagli lang yun ninyo nga ang katong ipanggutom karon. Gatoo mga ganyan nga mo-off tagalas 12, pero tanaw ko murag tuloy-tuloy na din siguro. Gigutom ko ganyan ng malas 12, pero karon nawa, kay gipasulti man ko. Muna nga, ani siya may isoon, sakto gito ngayon ni Pastor Lagat ba? Kaya kung nanaradi ka magsulti sa imuhang church bitaw, iso kay ka? Ay, by the way, si Madam, tingnan eh. Ginwa. Hallelujah. Salamat, Ma'am Ginwa. Pagkura may nagkailaan din siya. Yan, namisita ni Sibo itong last year ni ato sa itong gamay nga simbahan. Kamong mga dagkong simbahan, glory to God. Among gamay dito simbahan, gamay radyo kayo. Pero wala, dili may mga ngayon kwarta, pero ang amo lang ikinan ninyo nga tabangin may gaampo nga mga kwarta, may. Diba? Ano man ako, mga ngayon kwarta, di man, bigger na mga kung may kakwarta. So money siya isoon, ako pala yun, ang atong sintro, atong gitapugan karo mo, kini atong mga tawag. So kini si Tatay Ernie, ulitaw pa may ano niya, kailan na midaan, pero sikat kin siya kayo. Sikat na siya kay Giga, nagpagamit pa rin sa Ginoo, God, tinood mo na ba? Nagpagamit siya sa Ginoo, hangtod nga nanon siya tibuok sa Buanga. Muna, naghahan kayo sa kaila, kami, ako, kay pobre man kayo, dili jok ko niya kabisado. Dili ko ilado niya. Pero sa dihang niya buot ang panahon nga, na-embrace kami sa G12, dito nang focus sa amuhang relationship. Dito nag-focus ang relasyon. So, na-embrace me sa G12, huwag di ko kalimot mga 2011 or 2012. O ano, 2011. So tungkol ato yung soon, naglisod kami o adjust. No? Naglisod ko adjust sa pag-embrace sa J12 kay ang among sistema sa among relihiyon, sa iyo na mga kayo. Sa dahil may tamak na sa J12 vision, nakita na mo ang daghang mga gimbuhaton nga wala na mo mabuhat ka niya. Pero glory to God, daghan kami na-encounter sila, mga na-encounter na mo dito sa Cebu. Pero unsang pagkaunsa igsoon nga sa among kauban nga gi-encounter nila dito, pipilara jud kabuok ang nilahutay. Usa na ko ana igsoon nga nilahutay. Kaya nga naman, nakasabot ko sa dakong tawag sa Ginoo. Na doon ako kudigo akong basahon kay di mo ko ka-memorize kayo. Sa kudigo akong gibasa sa 2 Thessalonians verse chapter 1 verse 11, God would count you worthy of this calling. Next is, God is fulfilled all the good pleasures of His goodness. And the third one is, the work of faith is power. Now, kining totoo, igsoon, ako ni gigunitan, amo ni gigunitan, igsoon. Muna kami, nahatugpa mi sa Cebu, bulaano ni tugpang Cebu, nga wabay ka nang handom ito ang mahimong maunsa. Pero salamat sa plano o programa sa Ginoo nga nakabot mi dito nga nagministry. Unya, salamat tugos Ginoo nga kining among mga kauban, pwede mo tindog mo ako mga kauban. Mone sila ako mga kauban lingkod na. Dili man ko sila mangkiro, dili man ko sana majikiro nga ako sa lagi budget, amot o kung sa'yo nakuha, o kung sa'yo nasol, silang utok, o kung na nga, may tuon po na ko nga, gamay man kong tao. Kaya ang leader si Saul sa atong naimduman, sa time ni Saul, si Saul ang pinakagwapo. Hindi man ko gwapo. Sa time ni Saul, siya ang pinakataas. Opposite, gihapon ko. No? Mumuman. Pero sa akong nasabtan, si Saul, sa una ratong panahon, ang atong ipagkadakaan karon din he, ang atong relasyon sa Ginoo o ang atong pagtuo niya.
nya mapasalamato kog dako isuon nga kinimong katiguman nga gihimo karon. Pinangaluhan sa atong Bishop Ernest Sabroso nga siyang paningkamot og yang kahago nga namunga kinig taman-taman. Palakpak mo diha. Ang iyang bunga isuon niabot na sa Las Piñas, niabot na sa Semirara, niabot na sa ato sir sa gawas sa Malaysia og niabot sa Bohol, og niabot sa Cebu. Daghan ata. Igsoon kon ingani ang tawag sa Ginoo sa ato ang magkadaghan ta. Maghuot ang langit. Kon daghan lang tawgon. Mosa karon kon gitawag ta sa Ginoo kapatid. Ayaw nagbalibad tungod kay kining imong pagtawag sa Ginoo, dako kining grasya ang atong dawaton. Gilaliman ka atong pangabudlay dinhi, ang atong pagtigom og kwarta nga makani ta dinhi, igsoon. Usay nang huwam, no? Usay mangutang ta para makani ta dinhi. Amen. Pero salamat sa Ginoo, wa ko manghuwam. Hallelujah. Kay gitun-an ko igsoon nga di na ko manghuwam. Kay kung nagsikita ka huwam, maka-disciple po tag manghuwamay. Naman lang, ito na lang ako, nga di na ako manghuwam. Amo, ako nung gibansay, akong gitrain, hino na akong kagalingon, nga makamao ko manghatag. Hallelujah. Pero ayaw mo pa ngayon. Muna nga, ikaw tuon, isoon, akong gipasalamat o tudu-tudu ang Ginoo, kay kamong nagapaminaw diha, bisan dili ta kabisado ang mga naong, basin baya makatumog mong Cebu, ay mo kabala ka, tagata mong cell number na ko. Kaya kung maingon mga tagbo ako, pastor, tagboon ta mong Tartanillas Airport. Hallelujah. Muna nga, nga kakatuhon, siguro, napamasing mo musulti, ako lang papasalamat nga, ayaw na pagduha-duha, pagpalaga sa Ginoo, let us go on into direction. Hallelujah. Ako asawa, patindogon. Di na ko biyaan kay Tell Death Do Us Part Man. Okay, maing udto sa tanan. Ang tanang giguto mo, ingog, amen. Taga Cebu, gigutom. Okay, salamat sa Ginoo sa panahon nga dugay-dugay na may wala kari sukad sa 2017. Karon pa minabalik nga nangayong mag-sorry sa amuang mentor kay wala yun may nag kuan ba, sunod nga, muari, kay daghang kayong balibad. Daghang balibad, walay kwarta, busy sa trabaho. Kay pagkakaroon, nagatrabaho, pamingduha. Nga, pero, kung atong hunahunaon nga ang trabaho, mas dako pa ang buluhaton sa Ginoo. So, nining ka uduhon, gamayun rin ako ni, mga alas dos kumuundang. So, ang among testimony, or mga ang hitabo dito sa Cebu, bago pa lang may nakabangon sa atong church. Kaya sa katong wala nakahibalo, ang church sa Cebu, gibagsak ni Odette. So, pagkabagsak sa Odette, ang among kasing-kasing nabagsak po. Di ba? Walay tao nga mo katawa in pronto kung nahugno imong balay. Uta mong buhaton, muhilak yun ka. Gisindan ko sa picture. Kasi sila mang duha, akong bana o akong anak na lalaki. Kinaya mong anak na babae, si Donna, katong nag-lead sa praise and worship. Pagkakita niya sa namo sa picture ng hilak ming duha. Oh Lord, mubalik na punmis ilalom sa mansanitas. Kaya adto magtigom. So adtong time mga kapatid, nagsakit among ulo. 1 week, 2 weeks, di may ganahan man na mga on mo nang naniwang gabi. Gagmay na kay migtiyan. Sa una, dagko mong kung migtiyan. Karon ni gamay. Tungkol sa problema at itong taiba. Pero, ni-revealed sa Ginoo nga nung mahadlok man ka. Nga nung maluya man ka. Nga naaman ko, mutabang ninyo. At itong taiba, makatulog na ko. Makakaon ako. Pero morong hapon, ang kanon, kamunggay o kamote. Dato, manggunaw. Basta dato, kamunggay, kamote ang kanon. So muna nga, panahon di ay nga, dun ay mga trial sa atong kinabuhi.
Kay ana mangguko before adtuno ang Odette, iana ko. Love, kay love man among sabot. Wala na gyud tay problema. Wala na tay problema, wala na tay problema sa eskwelahan, wala na tay problema sa ato ang pamilya. Ay ang Ginoo, awa na mo'y problema, dire. Ang church mo'y giigo. Ako, paghitabo sa amo ang mga nami mga trouble sa balay, mga problema sa balay, di gyud ko mohilak. Pero ang church na gibagsak mohilak gyud ko. Kaya ano man, kung nanare kay passion diya sa church, sa ministry, masakita na ka. So, doctor nga pakaistorya mga kapatid, 1 month after, nihinahinay migbangon, uban sa amuhang mga kaigsuonan, atong palakpakan sila. Sila ang may support sa atong ministry sa Cebu. Nga inanay, dunay nitampo o usa ka haligi, mga tiles, mga simento, o labaw sa tanan, sa una, ang church dito sa Cebu, nag-abang taog 3,100 per month. Unya karon kanang ato ang gikuanan din ha, di na ta mag-abang tungod kay sa Ginoo na na. Amen! So nagpasalamat may nga gibagsak ang church sa Odette, kay doon na dahil siya gi-prepare nga dakong panalangin. So sa una, 3,100 ang per month. Karon 37,500 ang per month. Dako no? Sumuna nga, glory to God, nga ang Diyos gyud tag-iya sa atong panalangin. Atong palakpakan, atong buhi nga Diyos. Dagang salamat, Pastora Al and Miriam. So for further announcement, akong ihatag ang microphone kay Pastor Sabros. Maragang uban na ni Otto naman kay gigutom. Wala na naminaw. Abi ni mo, konsaga di rin, the most important gato pa matin mga pastors yun. The experience many things in the ministry. Nangawa naman niya. Kadasig na ito. Pero asay gusto nyo, mundang takariot na may mga pagkaon niya, inalang ako, kamulay bayan. Yung pagkaon niya, baligya. Bita, wala ito na maligya din ay nanganak niya na maligya mga pagkaon. Just for 30 minutes kay maminaw kita og mga pastor. Sa ginagmay ning ilang word pero makadasig ba? Oh, nya okay lang mo asaman. Mundang tag 30 minutes. Ha? Para magpasing na lang mo. Okay. Kanang igutom kayo, palit dito, balik lang po dire. Pwede man diri ka mukaon. Okay lang pa dito mo kay unyang hapon as 4 mag-start tag sayo. Kay datas tag himo undia. Further announcement, tomorrow, walay pastor nga manguli. Kaya natay meeting sa poolside ni Patlim, dito ang mga pastor magtigong. Muna akong birthday gift sa inyo ha. Pagkanoon ta mo. Pumain na nga amin. Continue ta. Continue dahil, Sultan. Sinyo para. O, katong iguto mo ato dito. Palit lang mo, inang ako lay. Ay, kalibaya di ay. Ha? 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 Ah, continue na lang daw para huwag itong igutob gamay. Ano mo? Kina, continue. Okay, so, salamat, Tay. Thank you also, ICF Cebu, Pastor Gahit. Karon, another testimony, Pastor George Ventura and Neneng Ventura. Duha. Duha yun man eh. Duha na yun. Pastora Nining, kuyog na mo, doha. Nining. Para diretso-diretso na. Hello. Mayo nga po sa tanan. So siguro, ang nga kung ikasultila no, sa amuha sa Vitali, nagpadayon mi sa gisugo sa Ginoo. Sa pagtinunisyon ng among sitwasyon sa Bitali, kay namong yun mi sa tunga sa Pispan, doon ay kaibahan sa ubang mga lugar. So napasalamat mi ni Lord nga siguro plano po na ni Lord nga dito migibutang kay napoy mga tao dito sa agad, sa mga tao dito mga tsabakano ba. Unya, nakaingon ko nga ko Lord, unya, kami di mami tsabakano kay
ikaw gumis ako kutabato hilunggo yun may pero dunay purpose dai si Lord nga nga gibutang mi dito kay namo po mga sa bakano nga naluwas no so nagpasalamat mi Lord sa Ginoo nga nag-start mi ari nga ministry hantud karon sa pagkaron ni so nagamong si Bani to among giguba ba nya nagtukod mi balik so ako ang nagampo mi sa Ginoo ko Lord kaninga simbahan imo magyud ni nga gibutang diri dili problema igso nang tawo no nga ang simbahan kung walay tawo ang problema dira no nako gampo kay kung ang among sitwasyon igsoon kung kanang lugar man gud na akong experience baga mga panahon nga nabaan bitaw mi so sa mga isda to dito sa simbahan tayo menimba misro ni mga isda pero na igsoon muna nga salamat sa Dios no nga karon ang mong church wala pa gyud na nahuman og atop napadayon mi og nagpasalamat ko na kuy amuhang kauban dito nga dagan siya kahoy ba so di mo wala mi problema sa amuhang kahoy tapos nagatag bisag sin nga bali 40 siruto ka kasin nga mong giatop nang gi palakpakan na ito ang Diyos, Ikson, no? Tungkol sayang kayo. Kanya, napasalamat ko sa Diyos tungkol kay amuram po nga di pa mahumana ni nga tuwiga no nga amo na siyang maaptan, no, madidingan kay narabay kaming buluhaton sa mga yut dito sa Vitali. So, ang among ginabuhat, Ikson, nagpadayon mi sa amuhang na may balay-balay nga prayer ba every Wednesday, abot may asa-asa mga lugar, no? Nag-prayer may kaya ang prayer is on, usap pray din siya makatandog sa mga tao nga, no, maka-experience atong ginahimo. Sa financial, wak may na, sa pagtinood, no? Wala akong nagproblema sa financial, kaya nga naman tungod kay maringon nga, tinood tong gingon nila, once nga, nahon lang yun mo ang Ginoo, di kanya pasagdan sa financial. Kay sa pagtinuison so start me atong pag-start aning lockdown tud karon di na panghambog sa bugas wala gyud ko gapalit og bugas kay naman gina si Lord may naghatag og bugas namo so gidaig na ko ang Dios igsoon no mo na nga atur nga nakabot mi aning gadiring nga si Lord nag bless bisan pa man agian man namo ang grabe kalisod kay atong miaging mga bulan sa pagkatino ng son gibahaan mi dito tanan ang mga pispan dito giharbis sa baha murang dagang kayo naguol ba kay ang mga alimango o mga bangos giharbisunon ya agian mig baha dito pero sa pagtinood kami giagian og baha mong among pispan wala mi naguol kay nganuman kay na day pamagi si Lord kay ang katong pispan nga nang simbahan nila sa tunga, gibutangan sa Ginoo bangos. O tinaw, gabi yung panugba na mo itong may adlaw. Kay walay buhi, pero gitagaan may sa Ginoo buhi. Yan na ba? So, gipasalamatan na kong Ginoo. Muna nga, atong may adlaw ko, Lord, grabe. Pilak adlaw, isoon mo nang halos kadakaon, bangos ang sudan. Kaya naman, wala yan ang panghitabo, no? Nga, gitagaan mi sa Ginoo o para pang sundan. So, ginahig na ko ang Diyos. So, ana si Lord kamaayo nato, no? Kung kita matirudaan nun lang para sa Diyos. Kararami ko, Sulti. Praise God, may hapon sa tanan igsoon. Murag, wala naman ko, siguro ikastorya, murag istorya naman. Asa amo igsoon ang amo ang pispan dito para sa wala nakahibalo sa amo ang lugar no amo ang simbahan dito is sa tunga sa pispan mga igsoon tanawon nimo kanang murag di kakabig og kalagba kay lagyo kay og balay tinuod lang ikumpara ang amo ang sitwasyon sa inyo ha daghan jud mog kalag nga makabig kaysa amo kay ang amo lagyo jud mig mga silingan dito pero
Salamat kay Lord nga ang amo ang simbahan nga gamay. Among gerenobetron gipadako-dakuan pod gamay. Nang andoy baya pod mi nga maka simbahan mi sa gawas kanang duol bitaw sa karsada kanang duol sa agianan sa sakyanan. Kay lahi manggid no kanang natong simbahan nga duol sa agianan sa sakyanan kung i-compare nimo sa sulod dito sa sulod sa Pispan. Lahi jud pero gipasalamatan namo si Lord nga mag abot ng adlaw sa Sunday, napoy mga kalag ng mga tobaya. Atong plakpakan si Lord. Ipasalamatan ako si Lord nga natay nga nakabi nga kalag sa Ginoo nga hulog ng langit nga dako jud sila natabang sa para sa pagtukod sa atong simbahan. Ako jud ning request nga patindogo ng Espinosa family. Dako kayong blessing ni Lord. Ako ni patindogon sila. Atong palakpakan si Lord. Mone sila ang mag-asawa nga dako kay natabang sa atong simbahan karong gerenovate. Og dire lang kay hapon namang gyud kabalo ko daghan pa mo star. Salamat kay. Dagang salamat karon pod sa testiwali Pastor Leo Palumbarit og Pastora Marjorie. Ah, wala pa, wala. Nana. Nara, dere. Okay. Hello. Kinsa mo buto ka na ko. Salamat, no? Salamat sa testimony. Ako, masalamat po ako sa Ginoo nga ayo grand Dios dito sa sinurupan ang simbahan nato dito ng anak. Pag-anak, gin-cancer ang anak. Kay cancer, unsa may tabo? Sa tao canceron, unsa may tabo? Mamatay. Una may tabo. Pero karon nanamkon na pod. Meaning, kung ang tao kapanamkon, may chance nga mga anak. Wala dito, nindot kayo dito. Ito lang ako, pasalamat sa Ginoo nga. Kung siya kayo ang Diyos, anak ay tinood yun ang iyong mga pulong diya sa Isaiah 41, versikulo 10. Mabasa ninyo yung ang Diyos. Ayaw kahadlok, uban ako kanimo. Ako ang Diyos nga mutabang kanimo. Bisan asa ka, ana ako kanimo. Grabe. Sa diya nga, ingon pa sa niya, ayaw ko kahadlok. Isumitir ka na ko ang tanan mong pagabuhaton. Basta, yun ang Diyos, i-change lang ang imong kinabuhi. Sa diya nga, itong ginanalyze na ko nga, 3 na po ko tuig nga nag-ministry dito sa Sinuropan. Sa 3 na ko katuig nga nagdala, gin-analyze na ko ba? Gin-compute na ko. Hantod nga nabot og 2021. Hantod nabot 2022. Sa diya nga gin-compute na ko, pag 2023, sa 12 katuig, kanang pag-ministry na ko dito, ang kinabuhi dito, sa akong gin-kinabuhi, wala na ko gin-una ang Diyos, wala na ko ginatagan o kanang, kung sa gani, kanang, oo, oh, ang gin-una, material. Sa karon ning 2023, siya na ang akong ginuna. Ipaulahin na ako ang material. Sa diya nga gibuhat na daw igsoon, nakita ko gin nga ang Diyos, maayogin sa mong kinabuhi. Tinood na igsoon, sa diya nga, akong lisod kayo ang tawag nga pagkapastor. Hindi basta-basta ang pagtawag ng pastor. Amo to hinungdan nga niya akong apo, ginigon si Karis nga, Bon, mahimo kang pastor kay tigulang na imong lolo, ikaw na ang masayin, ingon sa akong lolo, sa akong apo. Di kumog pastor, kay lisod kinabuhi sa pastor, magutman niya, walay kwarta. Pero sa diya nga nakita na kong ining 2023, gingrow kami sa Ginoo, gipanalanginan kami diya dito sa Sinurupan, mga members. Ingon na akong kanila, i-change na to ng atong kinabuhi.
Kaya ang panalangin, gipirmahan na sa Ginoo. Gipirmahan na sa Ginoo ang panalangin. Ang kulang lida ang pag-withdraw. Pag-withdraw. Amo na nga, salamat sa Ginoo nga ipanalangin na ng mga membro dito. Wala na kano to, wala na yung mga sa unang aluoy kayo, mukaon laog mais, anay membro nga mukaon laog tik-tik. Karon wala na, wak-wak na, dili na tik-tik. Wayo na ilang pagkaon. Amo na nga, pasalamat ko sa Diyos nga tinuod yun niya, idasi ko kaninyo. Unahon na to ang kwan sa Ginoo, iulhila naton ang iya sa mga material butang. Amo na gani nga, last na ako no. Nakatin ako graduation ba, sa graduation sa high school. O niya, ang mga estudyante, gipatindog ba, gipatindog sa maestra, gipangutana. E o niya, pag-graduate ni mo sa high school, unsa imong kurso, ingon siya, magmaestra ko ma'am, magmaestra. Isa, masundalo ko. Ang isa to, mag-engineer ko. Kanya ang isa to, ingon niya, daghan kayo. Unaan ninyo ah, walay gid usa nga ingon niya, ma'am, mapastor ko. Di ba? Nakabantay ba mo sa eskulaan? Wala gid siya ingon niya, ako ma'am, magpastor ko ako. Wala. Pero tanawon ninyo, ang pastor di basta-basta. Di ba? Lagad ka sa Ginoo, ambassador ka sa Diyos. Di ba? Amen ba? Pero burag wala lang, wala ginatagan o pagdako ang mga bata ba? Wala no? Amo na yung show niya, nakita na ako, nalais na ako sa kukinabuhi nga, pagkanindot galing ang tawag na pastor. Sa una, nagan mga discouraged, pero karon wala na. Ingo na ako sa kukinabuhi, ayahay na ko karon. Ingo na ako, kumpleto na sa Diyos, kung gusto kumukaon og lokon, ana ay kuwaan. Gusto kumukaon og bangos, ana ay bangos. O, gusto kumukaon og bagong harvest, karon 16, ma-harvest na puro palay. Uyataga na sa Ginoo, kauna, iksoon, sa una, ako ang gagukod og kwarta. Karon ang kwarta, gauban na kanako. Diba? Amo na ang sikreto. Ang sikreto, balik ko ninyo, ipuritay ginato ang Ginoo. Unahon ginato ng Diyos. Sa una, mag-ampota, Lord, ikaw ang magbuot. Pag human ni mo sulti, imo lagi apo ng magbuot. Kaya ginoon naman ni mo ang imaterial kontra sa Diyos. Di ba? Iilad na nato ang Ginoo. Iilad na nato. Ikaw ang mag-una, Ginoo. Di ba? Tabangi ko, Ginoo. Ikaw mag-una. Pero pag human ni mo, ikaw lagi apo ng mag-una sa material. Sa spiritual, bilin giyapon. Sa lubot lagi apo ng Ginoo. Amo na nga. Sa diya nga, ginadasig na ang mga membro dito sa Sinuropan. I-change na to ng atong kinabuhi. Analyze ang inyong kinabuhi sa una. Sa pila ka tuig nga nag-alagad sa Ginoo. Imposible nga wala kakabalo kung unsa ang nitabo sa imong pag-alagad ya sa Ginoo. Amen ba? Imposible kang wala kakabalo. Kining kantong 2022, imposible nga wala kakabalo kung unsa maginhimo ni mo, unsa ba, nalipay ba ang Diyos o wala? Amen? May mga butang diya nga nakita na ako sa ikon lagi na ako sa kinabuhi nga, amo na gali ang diferensya na akong Ginoo, amo na gali ang akong kulang diya kanimo. Karon kung 2023, kinahanglan magminisugon ako Ginoo, hindi ako magtinalaw. Kay kanang ingon ang Diyos, ang taong talawan, dili makasulod sa ginarian. Amen? Ha? Pero ang taong isog, makasulod sa ginarian. Oo, kay isog ka, maabot makani mo ang mga problema, abante, kay isog may ka. Pero kung talaw ka, atras yun ka. Amo na ang ginapangita sa Ginoo, sa mga anak sa Ginoo, abante, patay buhi. Okay, din na lang kutob. Murag, salamat no? Ang sikreto galing nga mawala inyong gutom, patindugon ko mo din. kaya ako sa tinood lang, nagsagol na ako gutom kagkakapoy. Pero karon nawala. Woo! Okay. Singgit yan.
Masinggit ang tanan. Woo! Oh, tano, ang wala nagsinggit, gutom lagi apon. Natag na ko ni sa akong gwapa nga asawa nga usa kabok. Ulawon ni, ulawon. God, mayong hapon sa tanan, mayong hapon sa gigutom. Ako pong ika-istoryano bahin dito nga. Nagpasalamat ko sa Ginoo nga sa gihapon nagapabilin ang ato ang bulhaton dito o ang atong mga bulhaton dito. Nalipay ko tungod kay sa una ang atong mga kauban dito, kung suguon ni mo, di yun mo tindog, mo balibad, pero karon ako yung gipataas ang Ginoo tungod kay, pag mo ingon tanga, kanang karong Sabado, kamoy magdala, wa na'y balibad, mo okay na sila, mo nang ipasalamatan akong Ginoo, ang among gihimo dito nga, samtang parang gitrain lang sila ba, nga para makabalogin sila paunsa, ang pagdala sa pulong sa Ginoo, among gihimo matag Sabado, gina rotation na mo karong Sabado mga women's, pagkasunod mga men na pod, pagkasabado mga youth, kung Domingo maopod. Pasalamat ko sa Ginoo nga maskin linghod pa kay pamuot ang mga youth, pero nagpagamit jud sila sa Ginoo tungod kay ingon na mo dili na ang panahon karon nga kanang atong balibaran ba ang mga bulhaton mo na nga maayo jud ang Ginoo unya nagpadayon mi didto o among gihimo kanang matag balay pon maghimo pa nagprayer tapos gibalik na mo ang among gihimo nga prayer and fasting kay gitistingan na mo sa isa ka tuig nga giundang na mo ang prayer and fasting kay naghimo mi usay pila ra mi kabuok karon. Sila na mismo nag-suggest nga, Pastora, ibalik na to ang prayer and fasting tungod kay murag lahi na jud ang atong kinabuhi usay mabati jud natong kaluya. Munang ipasalamatan ako ang Ginoo. Ako lang silang iobserbaran kung unsa ang ilahang mga plano pod para sa atong bulhaton itong dapit. Munang ipasalamatan ako siya nga sila na jud mismo ga-offer nga mauni atong buhaton. Munang nalipay mi basta ang atong himuon lang nga di lang yun ta mo surrender para sa tumboy nga Dios. O number one, ato lang yun ipakita ang atong pagpailob para sa Ginoo o ang atong pagkamaayo. Kay og mamuhat lang man ta nga ang atong kinabuhi na apay-apan, kinsamay mo to o na to. Ang importante nga ang kausaban sa atong kinabuhi o ang pailob. Kay makita ganit sa mga tao ang kausaban ni mo, ang imo pagkamaayo, di nakapwede nga mo nga muwali pa ka. Pag makita na laing mong kaayo, muduol lang ang kalag sa church. O nahitabo na siya dito sa taas, karong nga hinahinay nga. Naalay mga kalag nga muduol, pinaagi lang sa imong kaayo nga ipakita ni mo. Kung naay katabang, tabang ka. Kay maonay, taytayan nga ang kalag muduol sa atong simbahan. O maora na ako ah. Dagang salamat, Pastora. Karong pong testiwali, Pastor Virgilio o Nora Coraza. Hello. Hello, mayong otto sa tanan. Wala, ako mga sakop, kipang rapture na. Oh, talawa. Nagreklamo na, hunghong na sa kuwa nga, di na makaya ang kagutom. Sige lang, okay na sila. So, sa tanan nga ni Adri karon, pakyaw naman siguro gini, at wala na yung tiwason, sa amua dito sa mabuhay, nagpasalamat gid kami og dako sa Dios ito sa kaayo sa Ginoo, nga sa ditkang atong last nga October sa dinita sa
gipatawag ang tanang mga minister, mga pastors, dahil doon ay commitment. Dito na ko kapag commit na nga ang pastor nga kuha 100, karon nga golden eh. Akuha 100. Ang uban 200, ang uban na 150, ang uban hangad-hangad ko ba? Ko Lord. Kaya na dito ko sa Muagod, ang Muagod kalabanan magtigom ini nara sa 18, nga to sa 20 kabuok. In ko Lord, madala ba kato na ako, ako ang 20 dito nga muapil sa simba? Pag-ingo na sa itong bishop, imo ha pastor? Ko nga, hangad-hangad ko, ko nga, mga 30 siguro pastor. Na, madugang, akong kwinta nga, katong 20, madugangan o pulo, naagay 30. In ko mga 30 pastor, nga ako ang commitment nga madala din sa atuwa sa karong annual. So nagpasalamat ko og dako sa Dios nga sa inahinay nga pagtrain sa mga batanon dito nga madala dito sa mga mentoring. Dito ako na-bless sa pag-lecture ni Pastor Caris dito sa Koloran. Nga gikinahanglan gid ay nga dunay isaak diha sa imong nga church nga mao'y mo manage sila bina sa mga batanon. So diyan ako na tugkad ba kuno sa ang kamaayo sa Dios. Nga bisan ingon ana nga ako ang anak karon si J Mark nga napinding siya sa pag-eskwela sa WEMSO. Third year college na siya then usan lang katuig og tunga ang iyahang tiwasunon og nang stop siya tungod kay adili na siya pwede nga mo eskwela sa second sem without vaccine. Kay wala man gid siya magpabaksin. So ingon niya na ang nahitabo apan salamat ko sa Ginoo nga gigamit siya sa Ginoo sa mga batanon karon. Ang amo ang mga hamtong dito sa mga church na lami sa mga 8 ka buok. Pero sa pagkakaron ang atong mga batanon dito moabot na sila og 50 ka buok. O gani ang nadala karon mga 35 ka buok dinhi. So kanang bahin di sa Ginoo bunga gina sa Ginoo sa iyang pagpamuhat dito sa church na to sa mabuhay. Diyan ako na-realize nga ang atong church ito, gi-extendan ako o gi-extendan ako o sa kahaligi o gi-ikan ato pag-extend sa o sa kahaligi hantong karun doon na yung mga kalagi padala sa Ginoo. Atong March 17 nag-encounter dito, first encounter nga gihimo ato sa mabuhay doon ay 38 ka mga kalag. So dalagi kon kayo ang Dios inang bahina tungod sa kinidaing social media usab makatabang diha sa ministry. Usa lang ka click sa group chat sa akong anak sa iyang mga kauban pagingon nga naatay tigom diha sa church naa mo nga but dayon ang mga batanon. So taliwala na nang tanan ko nga sa mua dito nga bahin ang amuag yung suporta dito bahin sa mga unsay mga kinahanglanon sa mga batanon. O kami usab maningkamot kami sa mga hamtong nga ang ilahang mga ginikanan usab mahinay-hinay og kadala diha sa tilan sa Ginoo. Nagsugod naman ang mga ginikanan sa mga batanon tungod kay dito sa encounter dito nila nahibaluan nga sa diha nga mahuman og encounter matod pa silang testimony sa pag-uli nila sa ilahang panimalay. Sa una tapulan sila dili manghugas og plato, manghugas na og plato. Sa una din sa ilang pagduol ito silang balay, mingluhod sila, nangayog pasaylo sa Ginoo, sa ilahang ginikanan, mapasaylo ako ma. Gihag nila ang ilang ginikanan, o gunya, matod pa silang ginikanan, testimony silang ginikanan, na unsa man yung bata, unsa may nakaon, anisukad, masukad, karon pa man yung minghag sa kuwa, o nangayog pasaylo, matoy bunga sa encounter, silang paguli. So, moto nga pag-abot sa human sa encounter, pag-abot sa Domingo, nagproblema na po ko sa church. Kaya nga mong bangko dito, hinulman. Nakahulami og 30 kabuok bangko, niya gikuha ra ba? Tungod kay gamiton po nila. Pag-human sa encounter, pag-abot sa Domingo, niatinda sa pumingog sa 60 kabuok, nakutkot na akong ulo, kaya ang bangko, napiki na. Pero nakumulit lagi hapon sa mga pinubri nga mga bangko, katong bangko nga tagas. Then pagkauman, pagkahapon, pagkadomingo, nagbautismo mi ato 23 kabuok. Mao ka na ang ato ang
buhat sa Ginoo dito sa mabuhay. Di na nagunaw na ako sa pag-anhi na disambuanga kay pag-decide o kinsay gusto mo anhi, tanan man gusto mo anhi. Ang kulod ng kinanglamig na akong asakyanan. Mota sa pag-approach na ako sa atuang mayor dito sa mabuhay, matod pa sa atong mayor, suod kay mi sa mayor, kay inami mga gathering sa mga pastors, ipatawag mi niya, matod pa niya nga, mag-preach mi sa Word of God before every Monday during flag ceremony within 15 minutes. So, i-round na mo sa tanan ng mga pastors. O kunya, matod pa ni Miura, unsa ang inyohang gikinahanglan. Duo lang mo, kay makatabang rako diha sa inyoha. Sa diha nga akong giduol si Miura, Miura, kinahanglan mi sa sakyanan sa LGU. Naami religious gathering na mo dito sa Zamboanga City. Ang response ni Miura, Pastor, basta condition lang atong sakyanan, libre, magamit na ito na para sa katauhan. So, dihan ang tanan, nagpasalamat ko dako sa Ginoo nga kanang sakyanan nga ito ang nakita diha. Muna ang among sakyanan dito sa mabuhay. Among i-join, nagsabot mi ni Pastor Buboy nga among i-join ang Subanipa o ang mabuhay. Pag-abot na sa final kagahapon, di man yun masulod. Reklamo man ang driver. Kaya ako man yung nagkontak ng driver, pag-umangkong na pala ni Mrs. Ingon siya, Cole, dili ko mo pasalig ikarga ning mga tauhana. Tungod kay gut, puno na kayo ang ato ang sakyanan. So, decision, Pastor Buboy, ibilin lang, ipuno lang tong sakyanan, ibilin ang dili makarga. So, salamat kay sa Ginoo nga ang iyahang sakyanan nga dili unta, wato schedule nga para diri katong yelo, nadada. Nya pag-abot na po dito sa bars, nauna man ang blue nga sakyanan. Sikreto na po gusto taga bars. Boss, kanang yelo nga naa sa ulahi sa last nga pile, kumboy na aning blue nga sakyanan. Daga na po ng katong taga bars, gipauna. Huwag nasilos galitong nag-una. Tungod kay nganong nag-una, nga tuwal man sa ulahi. Wala sa kabalo nga kumboy ito sa anang blue nga sakyanan. So, muna nga akong pagpasalamat dito sa Ginoo, dito sa amo sa church sa mabuhay, nga din ang Diyos gayod mo ay nagapamuhat o nagapanlihok sa tanan nato mga ministry dito. Ang Ginoo gayod mo ay amo ang gihidae, gihimaya, pasalamatan ang Diyos sa kabag-o pa sa amo ang mga batanon, mo gayto ganiha pag-ingon nga, at tumo, ihag ninyo ang inyohang pastor. Wala gid mi ato maingon nga maihiubos ang ilang ilang nga pastor kato kong anak. Mao dito sila nagtapok. Dito sila nagtapok. Kami walay hinduol sa mua. Kami lang ang hinduol sila. So mo lang to akong gibati na po nagisabot lagi po nako na diyang abahin. Tungod kay usa lang niya ka click sa ilang group chat. Tuwa na halos kada adlaw tuwa sa simbahan. Usahay gali mangutkot ng kung ulo kay magpahatod. Usay mo ko na alia sa amuang kuan diha tanan libre tanan makaon sa ingkong Lord tagae pagyud ko kasing-kasing Ginoo nga lugay pagyud Ginoo nga akong pailop ako ang gugma Ginoo kay tinod wa pa magyud may ang disciple yud ng mga batanon. So salamat kayo sa Ginoo nga nadala dinhi nakadungog sila sa mga pulong sa Ginoo nga din, naglaob ko nga, naagay nakuha tong mga batanon. Ang Ginoo ragod may mga pamuhat silang kinabuhi. Dalaygon kay ko ang Diyos, mauka na ako ang testimony dito sa mabuhay nga matod pa sa pulong sa Ginoo, ang Diyos mo nagpili ka ninyo. Doon ay purpose. Aron, managpanglaka o magapamunga. O magalungtad ang bunga na pinaagi sa Ginoo, pinagis niyo nga man, igahatag bisan unsang butang nga inyong pangayon kaniya. Managingon sa John 15:16. So salamat kayo sa Diyos. So akong ihatag dito sa akong misis o kung sa iya ang ikatos. Sultan man siguro ko wala na nanggawas na niyo to.
dako ako pagpasalamat sa Ginoo, no? Si Lord, tinood yun siya nga Diyos. Siya ang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Unay akong nabasa sa Bible nga siya gyud ang tagiyasta ng mga butang. Wala gyud tay atoa mo man ang paggawas nato sa atong inahan naghilak ta. Betig yun atong hilak. Oh, wah, wah. Kay nga naman wala gyud tay nahimo, wa utay dala bisan sa kabuok. Wala, mo nang naghilak ta. Nang ang Dios lang moy tagiyasta atong kinabuhi moy naghatag nining tanan. Ang akong pagpasalamat sa Ginoo, duha ra man gyud akong anak. Ingon ko, Lord, duha ra man gyud akong anak. Ingon ko, sama sa kanunay iwalin ni Pastor Kurasa nga ang generation gikan kang Abraham ngadto kang Isaac. Tagurha tagsara kabuok, tagurha ra kabuok anak. Pag-akubot na ni Jacob, dito na ang daghan. Doon na ay 12 ka mga anak ni Jacob dito ni daghan in sanay na. Namo na usahay sa primero. Sa primero ra naguol na ko kanang pag kanang sa ato ang tigom din he, naguol na ko ba? Maulaw gyud ko kanang mo anhi diri maulaw ko kay kami ra man tulo mo anhi. Ing ko Ginoo maulaw gyud ko mo atubang nila mo testimony. Maulaw ko nilang pastor ni Pastor Ramay na maulaw gyud ko masugat. Kanang muadto lang gud sila sa amua maulaw may entertainment lang nang pakanon lang nang usla taman karon mawala akong kaulaw. Engko Lord, maulaw man gud ko Ginoo pero nagsaad jud kang dili ka pasagad na mo. Atubon jud me. Human sa encounter mga insoon gubat sa demonyo sa mong kinabuhi. Do na di siya tuyo. Nganong gigubat mo dire aron balhinon di ay niog mga area. Hallelujah! Dayon, dito na, nagsugod na ko, nag-ampo na ko, Lord. Duha raman yun akong anak, na ambot asa ani mo gamiton. Ingon ko, Lord, ang akong anak isa, medyo tungod kay Balkadista, na wala po siya makakuan yun. Wala siya kabarog sa iya nga, naka-encounter na yun to siya, wala siya kabarog. Dayon, kinilang akong isa anak. Among pagtigong dito, nag-asa-asa lang ni balay, eskwelahan. Pag humaning ito si Pastor Ernie, Nur, pananghin mo si Vice, inangana mo sa Wimso. Dito mi, muna gaguyon-guyon kung misa mo ang mga kaoban ba? Kini si Baran o si Bertudaso? Amo guning kaoban. So, kadpas among ministry dito. So, ana ang dagan sa mong kinabuhi. Pag human ato, ingon na po mi dito. Dili na may kay kuhaan naman may bangko. Sirad-an na ang room. Dili na may kakuha og bangko. Ang bangko, tuwa na sa Pikas room. Wala na yung bangko ang mo ang mga lingkuran. Ingko niya, daghan po mi ato. Ingko, Lord, asa kami na ipadulong ani. Ingko, anak, naghuna-huna na po ko. Ingko, siguro, anak lang may sakahoy. Siguro sa punuan sa akasya. Kaya dako man niya, damay. Ang akasya dito, doon ay mga lingkuranan ba? Ingko, Lord, wala na yun may mahimo ani Ginoo. Ingko, anak, wala mahimo. Pero wala ko nagundang o pag-ampo sa Ginoo. Maghilak ko. Dayon, anak na ko. Ingabot ng panahon nga, ingabot na ko sa stage sa senior. Ingko, Lord, senior naman ko, Lord. O niya, na time nga, ingon ani. Murag di na nako maklaro ang tao, anang dapita ka na. Kini na lang diri sa tubang akong maklaro. Ang ilang mga mata wala na, dili na ako maklaro. Nanay time nga mawala akong pandungog. Ingko Lord, unsao naman ako ni? Gitrain ako si G-Mark. Gibiyaan mi ni Pastor Kurasa. Si Pastor Kurasa nang inabuhi dito sa Cotabato. Ako siyang gingnan nga G pagtuon. Ko ana. Aron ma padayon ang ministry, padayon ang buluhaton sa Ginoo. Wala ko makibalo unsa iyang gibuhat. Ing testimony na siya, ingon siya, nagsugod siya study Lunes, hantod pagkakuan, pagka-Domingo. Ako na ko, ikaw ang magtudlo, ako magmesahe. Hallelujah, tungod sa tabang sa Ginoo, bisan pa kami ra, no? Grabe ang Ginoo na pamuhat, Lord. Nagpamuhat yun siya. Sa diha nagtudlo siya, nagtudlo siya namo, pila lang may kabuok. Pero ang presensya sa Ginoo, grabe ang kalayo. Manghapa, mangdungo na may tungod sa presensya sa Ginoo, tungod sa kalayo sa Ginoo. Muna nga, ingon ko, Lord,
na dili na dili gyud kumhonong, dili gyud mi mahonong. Kami na lang naabot ang panahon, kami na lang tulo na lang. Ana sa prayer marathon na may tulo na lang. Sa diha nga nagalihok na siya pagka kuana pag diha na sa kanang pandemic. Wala man may magpa-inject. Kami tulo gyud. Ingon siya, dili po siya pa-inject. Dili to na, dili duhat, dili siya dadawaton yang module. Dili na siya kasulod. Pagka second sim sa third year niya, naghilak in taon akong anak, naghilak min duha. Siya mang enrollment na, nagpa-enroll na sila, dili ko madawat. In siya, mang tabang o pag-ampo, unsay i-replace sa Ginoo sa kuha, nga malipay ko, ana. So, ampo kung ko, anak, ang Biblia, nagtugan siya nga, matod pa niya, katutugoy kang Abraham, siya naaray substitute nga iyang ihatag. Nag-prayer me, siguro to mga 3 days, gitawagan na siyang chik-chik, nga appeal sila sa iyang negosyo, nga dako kayo karon sa Bulawan. Hallelujah, nalipay siya, siya, Lord, salamat, kay malingaw ko, malipay na ko. Otong dito, nagsugod na siya sa Bulawan sa Ginoo, nasugod. Siguro plano sa Ginoo nga. Amot matuto sa challenge nga kinahanglan yung mag-eskwila. Pagka sunod, sangka, ini nang pagkasim na yung ko, eskwila, di kay manalang po, ingon ko, kung mo eskwila ka, mahuman ka sa college ni mo, mahuman ka sa imong education, ingon ko, kanang mga maestro po din na, imo na kasultihan, matuo po na ninyo. Ako una-una, matuo lang yun na sila kay maestro naman ka. Pero salamat sa Ginoo, nabi ako yung maestro, maestro bitaw, mutambong mo ato mo simba. Musimba po dito ang maestrong maestra. Na doon na po yung mga graduhan po mo isimba dito. Salamat sa Ginoo. Pagkainin ng tuiga, ingon na kami, nag-schedule may encounter, January. Doon na natin nagsugod ang mga patanon. January ang kami magsugod. Ingon, Pastor Ernie, ayaw mo magkuhan o encounter sa January kay ang main mag-encounter o ang kuluran mag-encounter. Nahinog naman ang mga batanon, murag naluoy mi ba? Then ingon ko nga magbaptism na lang ta ato i-baptize na lang siya. Nagbaptize mo primero mga 19 siguto, 18 atong mga February. Dito na pagka March. Ingon si Gigi, mang dili na pwede nga dili ta mag-encounter. Ang mga bata, mga wala na ni sila. Ana siya. Dito ni nga commit na gyud mi nga Lord. Tabangin mi, Lord, sa among panginahanglan. Tagay mi, o supply mi. Dito, kasa, matuto ni Pastor Kurasa, kasa lang niya, mutex siya sa iyahang group. Hallelujah, pag-abot na ako, namay gamay business, pag-abot na ako sa balay, pwede nang daghana nila, grabe. Mag-group siya ng Domingo sa hapon, kanyang humana mag-simba, sa hapon, mag-guan siya, mag-group siya. Pagka ang amo ang prayer marathon namong gitchens og kanang Martes mo group na pud siya grabe nakaingon ko Lord parehas miss Pastor Kurasa usay magbagulbol mi amo lang kaugalingon magsabot mi ingon siya unsa man ni oy ana mura gibug-atan ba mi kayo ingko ako na pong naunaon ko dili na lang nato na himuon kay kana kalag man gina kining ato ang ipakaon sa ila material ay nana pero kana sila atubangan sa Ginoo dako kay tag-reward. Grabe ang favor ni Lord. Ingon ko, ang favor lang yun ni Lord. Atong yung absun ang favor ni Lord. Kay kanang mga kalagay, hindi lang na yung kalag-kalag. Mga kalag yun na sila. Grabe, sa diha nga, matag-group, matag-kwantawag ni G-Mark, daghan po sila ma-invite. Kada tigom, doon na siya invite na ay 5, nay upat, kada Domingo na nais lay ma-invite, nay walo, nay pilato, kwan, daghan mo nang ingabot na yun mi. Ingon pa ni Pastor Boboy, sunod encounter, bago na puna ninyo inyong simbahan. Salamat sa Ginoo kay ang Diyos lagyod, ang buhat lagyod sa Ginoo ni Tanan. Buhat lagyod kay ingon, dangoy-ngoy ko Lord, maulaw ko ni mo Lord, maulaw yun ko, katigulang na ko sa pangmangalagad, natigulang na ko sa ministry. Pero, ingon ani nag-aginudra mi Ginoo, nag-aginudra. Salamat sa Ginoo kay sa kanunay ang Dios nagtabang namo. Then glory to God. Nga plano lang gyud sa Ginoo nga akong anak na siya
Ma, kung mo eskwela good ko ma, dili ko kapokus gyud sa mga batan-on. Dili ko kapokus sa mga batan-on, maka-eskwela, busy po ko sa kuhang trabaho, sa kong pag-eskwela. Unya, mag-fourth year na, busy na kaayo siya. Siya, dili ko kapokus. Yung ko, sige na lang, huna na lang mo, sige na lang. Ingon ko, ang imuha na lang, ana, ang favor ni Lord nga, ang Diyos magpanalangin sa imong kinabuhi. Diyon, daghan pa. Dili lang din sila. Tapay uban dito, wala na kauban kay amo magin silang gingnan. Dili yun mo pwedeng mauban o wala mo'y registration kay maulaw ta. Ana, wala mo'y registration. Ingon ko, unta to, ang sab, kanang sakyanan, kaya ratunta na mo kay ing donetman ang mong mayor. Ingo, pero sa registration, dili pwede mo muad to kay maulaw ta sa ato ang akuan dito kay wala mo'y namoy, natay pagkaon dito. Salamat sa Ginoo, hantod karon ha, ang Dios nagapanalangin. Abi nimo no, usara ka, tigulang diha, tigulang-gulang na diha, akong nakuha, nakuha. Usara ka minyo diha, ang nakabing sa Ginoo nga. Nangaingon ko nga, unsa man eh, Lord, grabe ang mga tigulang atong sultian dili naman murag daghan man silang rason. Ingon ko, parehas naman matigulang o bata, matambok o niwang, parehas naman manakatubang sa langit. Unya nga namang dili man importante ang kalag sa tigulang ang makabig. Nakaingon ko nga naman ang tigulang pasagdan mo atong imperno. Ko ana, muna naning kamot ko pagsulti sa mga tigulang pero ang mga tigulang murag daghan kayong palibad. Daghang mga rason sa tigulang, maunya-unya lang, sige sis, muato raw niya ako, sige sis, ana, maana, daghang rason. Una nga, nene nga itong kabulaton ka ron, magpadayon yun niya itong kabulaton, kahit ngot sa gitawag, harvest na yun niya ang panahon ka ron, kahit ang mga batanon, dala na, doon lang mga ginikanan, nagsugod na sila, pagdala sila mga ginikanan, naiusan na mo din ha, nga grabe ang vision niya, ang iyang inahan, ingon pa niya, ang testimony sa ako ang kanang usa ka lalaki na mo, ingon pa niya, sa gamay, sa batanon siya, sa kuhan pa, ma, nanay, gisulod na ko sa sako, sa ako ang mama, sulod na ko sa ako, himatay na ko. Tungod sa bisyo, gisudlan niya tanang bisyo. Sudlan, siya masuyop na daw siya, dito naglaroy-laroy na sila, pagkasakpan niya sa Ginoo, grabe na ingon ko. Pagkasunod, pagka-human encounter, dito ang iyang mama, lula, iyang mga igsuon gagmay, inkuyog na diya sa simbahan. Usa nga, nagpasalamat ko sa Ginoo nga, ingon niya na ang trabaho din ni Lord. Dungaw, Gimaya, akong ibalik na to sa itong Ginoo. Dagang salamat, Pastora. Karumpul from ICF Dipolog, Pastora Mary Ann Senya. Maing hapon, nakukuratan ko kay awin akog na ibana ray apil. Apil day ang waybana. Maing hapon sa tanan, kana na bless kay ko. Una magpasalamat ko kay nakakita ko ni Jasper. Salamat kay Lord, maguol kay ko moarig sa Buanga basta wala si Jasper. Si Jasper gid ang pinaka kuan, loving host, very funny. Very kuan gid siya hospitable. And of course, nalipay pog ko kay na si Ate Mels. No, but most importantly, nalipay kayo ko kay gitugutan mi ni Lord gamuari diri. No, kay si Lord man magbuot kung kinsay iyang paarion. No, before kanang bag-o pa ko na master, kay kani ako asuhid-suhid ramang good ni. Sa Bible, nag-follow ako kung unsay gibuhat ni Jesus. But mag-uol kay ko sa una og walay musimba, no? Kanang walay maminaw nato self-centered pastor. Kanang gitunaan nimo ang wali, pag-ayo, dayon kabaludyod ka nga, tagaan ka gift ni Lord, anointing gift, nangandam gyud ka pag maayo, then pag-abot sa Domingo, gihilantan, gakalibanga, Jesus, lamia dyan kay takyanon, no? Maglagot man dyan ka na. Kay kanang you are so prepared that you will touch the people's lives sa ilang hearts according to the book. But later on, na-realize na ako nga,
If you are not there to listen to the word, then the message is not for you. No? So si Lord Day magbuot kung kinsay isulod niya sa simbahan. And then last nga pastor's meeting, padaghanay manggod mi og bunyagan. No? So niingon ko nga 50 karon nga year, di kay ko palabi anang daghan, no? Taman rajud ko 50 maximum. And wala pa gani, nanong nga ang tuig, nakapamunyag na kog ubay-ubay. And I am different ang ministry namo because we are the prison ministry. So sa sulod sa jail, daghan pod kayo ming kanang members, and actually daghan kay gipalaya ang Ginoo karon nga tuig. Grabe kayo kay dili gyud basta-basta ang pagpauli ni Lord sa mga preso. Dili gyud kanang plea bargain. Nakadaog gyud sila sa ilang kaso, kanang makita gyud nimo ang grasya sa Ginoo na nalipay ko kay nakasimba na gyud sila physically sa simbahan. But actually talandugunon pod, no? Kay kaning mga naanad na taog pakig amigo sa demonyo, dali na lang kay takohiton, no? Muna ako usahay, mabugnaw ko, inigmatan ako kanang Domingo. Naagyoy mo hunghong ni mo, kapoy, ay sus, ayaw na pagkuhan, murag gihapon, laban sa ulo ng mga anagid ang devil, no? Muingon dyan ko sa demonyo, eh, dili na taamigo karon, no? Kay naanad kayo ang devil, nga friends kayo mi. But, overview, ako po nung tagaan sa unsay plano, nami vision, and which is na, malipayon kay ko, nagpasalamat ko sa Ginoo tungod sa ako ang mentor, ako ang, si Manong Toto o si Manang Bulak, which nami kanang vision nga among gipresent ni Lord this coming May. Nami tuloka kanang unsa na drawing para sa simbahan sa Dipolog, then for approval kanang magusto ni Pastor Delphine, ako'y mo approve sa amo ang kuan, sa amo ang unsa na. Ako jud mo approve nga sila may mga engineers, no? Ako jud mo ipa-approve ni Manong sa kanang asay drawing nga maayo. Nangita nami og yuta nga paliton, nakakita nami duha ka gipilian dayon. Ang amo ang vision sa simbahan is 6 million pesos worth of a church with a high-tech nga mga CR, and ang iyaag yung copy nga church is the Lakewood Church sa kuan sa gawas, mo gid ilang gi idol. No, so hopefully ampuan pa na siya, but dili ta mabalaka. Kay ang ato ang giplano is church building lang, no? Kita man ang church building lang. So every time na ako i-present sa Ginoo about financial, dili kay ko mag-worry kung tinud-on ba niya, ihatag ba niya or dili. Kabalo ko, gigutom na ka. Chill, kay mo istorya pa ka. Dali ra kay ni, dili kay ko mabalaka. Kay imagine nimo unsa kaguba ako ang life, ako mismo, ug unsa ko kaguba. Iya gani kong giayo, no? Unsa pa kaha ng plano nga simbahan nga magdayig niya, no? So iya gid nang tinud-on, no? I will compare myself like a broken glass, kanang samin nga mabuak, kanang pinog yod. Og makabuak ka og samin or plato or anything nga glass right in front of you nga pulpog, there is no way, even glue, even anything. You can make a piece of art out of it, but you can never restore it as the same. That's what happens sa akong kinabuhi. Nagdako ko nga ang devil, sige hunghong na ko nga, you don't have a chance. No? Padayon dihag suyop, no? Padayon dihag inom, padayon diha kay wala na kay chance. Ang imo ang life is guba na. But nadakpan ko ni Lord dayon dili jud ko pwede mo hinambog, moingon nga
kanang iya ako sa Ginoo tungod kay nakaplagan nako siya, dili na siya tinuod. Wa dili pa ko pwede mo hinambog mo ingon nga sus malangit jud ko amigo mi sa Ginoo tungod kay nagsimba ko, na master ko. No, no. It's not like that. It's a different story. God found me, no? So, in a hopeless place, kung asa ang lugar nga walay gugma, ang lugar nga even ang family, dili mulingi nimo, tungod kay kung mapriso mo yung people, ayaw mo pag-ingon nga ang inyong mga gipanghimo, dili na siya mo pile up paingon sa prisuhan. Naana siya'y confinement nga pagkapaingnan. It's either mo paingon mo sa minteryo, sa ospital, or sa prisuhan. Now, you are so blessed kung mapriso mo. Tungod kay kung mapriso mo, daghan kayong Ginoo dito kay magsigira mong ampo. But, kung magdaot mo, namirese. Samot nagmamatay. No? But, blessed gihapon kayo kung kay napriso ko, but when you go there, mutalikod yun na tanan. Kay maulawan man sila agini mo, no? Labay-labayan ra jud ka. Kanang pitos jud kayo ang lugar sa jail. But God found me there. Dito ko niya nakitaan. Jesus revealed to me many times sa sulod sa jail. Siya ra gyud mo iniingon nako nga, hey, gibutang ka nako diri kay busy kayo ka, no? Di ka maminaw. Mao nang kung muingon mo sa inyong balay nga, mingaw lagi kayo diri, no? Mingaw kayo diri sa atua. Kanang naay mo ingon nga, makabungol ang kamingaw. Appreciate that, because when you are in silence, there is a big chance that you can hear the voice of the Lord, no? Because sometimes we think that when we worship out loud, we think that when we sing out loud, yes, it's given, the Lord is there, automatic. But also the Lord is there sa kamingawan, amen? That's why Jesus will always go to a mingaw place to speak, to pray. Why? Because there is a loud voice in the silence of the room, in the silence of your imo ang trials, whatever it is nga mingaw sa imo ang kinabuhi. And mauna ang akong encouragement sa tanan nga youth. Mauna ang istrikto kayo ko. Mayon sila, sus, kani si pastora, isog kayo. But they will never understand nga masuko kayo ko tungod kay nakabalo na ko og asak paingon. Diha na ko gikan. Mamakak ka og gamay og dako. Parihara na nga bakak. No? So, ingon si pastor nga naghisgot siya sa about sa Ten Commandments, asa daw kaayo ana atong nabuhat, no? Ingon siya ganina, nakapatay ba ka, no? Sige po kong tubag-tubag, yes, no? Wala ko lang literal nga nakaluba, nakapusil, wala, pero daghan kong gipatay, nagpatay kong pangandoy, nagpatay kong paglaom, nagpatay kong trust, nagpatay ko gugma, daghan kong gipatay. So dili ka pwede mo tudlo sa imong kauban, maingon ka kana siya murderer. Examine yourself. Are you sure? No? Are you sure you've never been into a place where you are out of control? Niagi ta diha tanan, no? In the Bible it says, niadto si Jesus dito sa tawo nga gipossess og demons. His name is Legion, tungod kay daghan kaayong mga demonyo nagpossess niya. When you read that passage, muingon ka ay, okay ra di ay ko. Kay di day ko parehas anak niya, no? Nga gipuy-an og daghang demonyo. Are you sure? Wa man ko nagpuyo sa minteryo. Are you sure that you've never been to a tomb?
Wala mo nagpuyo og menteryo, wala mo nagpuyo og time nga namatay mo, no? Maluya biyata. Kay kita nga mga lagad sa Ginoo, kita may target. Kita'y target sa Yawa. Amen? Nya, daghan unta mi mo ari diri, pero nami activity sa church po dito. Nag-prayer and fasting po mi. Muna magpasalamat po ko sa Ginoo kay pagpaingon na mo diri sa Sambuanga, akong mami giopirahan ang iyang tiil. No? Okay man sa Amerika kay lami man ang ospital. Pero bisan pag-asa ta, kung di tabuhion sa Ginoo, di gidda mabuhi. No? Bisan pag daghan kayong kwarta, nakaagi na ko ana. Pagkapriso na ko, pag-ingon ni Duterte nga ibalik ang death penalty. Sus, paglantaw na ko sa akong kaso, kargag yun. Kargag yun. Una, mga pila ka bulan, hambugira ba kay ko sa stage ko? Makuha kay na'y allowance, na'y groceries, na'y mura, radyog wala na unsa. Pag-ingon ni Digong, og ibalik ang death penalty, naaman ko sa office, ga-work. Ga-work man ko sa office sa jail, no? Kay gitagaan mang tagrasya sa Ginoo nga maayong pangutok. So na ako'y trabaho dito. Paglantaw na ako, kargagyod ko. Akong kaso, i-appeal yung ka dito, mukirig yung kag-ahat. No? Dito na ko gikulbaan. Dito na ko naningkamot, nagsulat ko sa akong mami 6 pages. Bali na kong hangyo nga tagaan kog maayong abogado. Pangitaag paagi, use the connections, no? Mga connection dayon ba? Use the connection para lang makauli ko. And you know what? Unsay istorya sa Bulwagan, bisan pa og naakay 5 million, 10 million, ilukat sa imoong kaugalingon, your case is non-bailable. Nga. No? Wala yamoy. So dili gyud ang salvation mga igsoon, di gyud mapalit bisan pagdato ta. No? So, right in front of you, masuko kay na akong family basta mag-share ko sa akong life story, especially telling the people nga napriso ko, kay maulaw sila. No? But you know what? Kung ikaw nga tao nga, nakita gyud nimo nga ang imo ang life is a desperate life. Nakita gyud nimo kung giunsa gyud kapag restore sa Lord, you won't care. I don't care what you think of me. I know myself because I am reading the Bible every day. And my God told me that I am loved, I am saved, I am redeemed, I am made beautifully and wonderfully. Ano mo tuo man kuha ng libak? Daoy, hala mo diya. No? Sa una ra ko gisigig libak. Ala, kumbate. Dugangi pa. No? But dili jud ko mag-usik sa ako ang oras nga mag-finiling pa kog muingon nga, yeah, mauna, kailangan may kwarta. Wala ko'y abogado, power ako, bisan pag maka-afford me. Wala jud ko nagsugot nga tagaan kog lawyer nga nindot. Tungod kay nakabalo ko nga nakasala ko. Grade 1 pa lang ko, pila nakabuk akong gidugsak og lapis. Kanang kamot sa mga bulok, maglagot jud kog bulok. Sa puton ko kay dugay makauli ming mga bright, kay ang bulok di kabasa. Maamong mangka. Maunang kanang akong lapis, talhan na ako, taas kayo. Inigagi na ako, gaana ng kamot sa bulok, dugsa ako, yun na ako. Ako jud nang gi-appeal og pangayog pasaylo dito sa jail. So kutob sa imong mahinumduman. No? Maybe daghan pa ka kayong sala nga gipasangil nimo sa lain. Ang kuna na na diha, ano? You have to really kanang muingon kag surrender to God. Dili lang na siya kay sa baba lang mga igsoon. You have to surrender, no? So my life testimony is the reason why
na ako diri nga nagsaya kog ingon ani nga taas kaayo. Mura kog dating daan, no? Because damaan before kana si Ate Mels, kailagi na si Ate Mels na ako nga basta magsanina ko sa una kanang aping sa akong lubot makita gyud da. Ingon ana jud kamubo, no? Dayon mo muadtog kamatyan, muadtog mga Bible studies, sus ang sanina dili appropriate. But God changed me so di ta pwedeng manghinambog, no? Gracias sa Ginoo. Then pag istorya na mo sa akong mami, before siya gioperahan, ningon siya nga, basin dili ko kamata. And then, niyana siya nga, nakoy, na, imo ang kwarta akong gibili ni ate, kay basin dili ko kamata. And then, nag-pray jud ko sa Ginoo, dito na ko na-realize nga, my mom's life is more important than any money. So, niingon jud ko sa Ginoo nga, Lord, kanang give us a chance as family. Maunang, giingon ni mo, Pastor, nga mamata kag 12, 1, sa kadlawon, kay magluhod ka, I'm gonna do that. I'm gonna really do that. So my family will be saved. Kay sayang kayo nga kami ray mahilangit din. Ang amo ang loved ones, dili. Mao nang grateful jud kayo ko every time nga naa ko diri sa Sambuanga. Ganina si Karis, ako siyang gipangutana og magwali, baka ingon siya dili daw. Naguol ko gamay. Tungod kay ang wali ni Karis, kanunay dyan na ako nga bitbiton para sa akong mga youth. Kay grabe gid si Karis nga, anointed gid siya para sa mga batanon. Munang blessed dyan, nalipay dyan kay ko ganina. Plus, naapad dyan ang message ni Pastora Mirna, that's what I need, no? Pagay na human ang adlaw, filled na kayo ko sa knowledge nga akong i-dadon sa dipolog. And I am very grateful and honored nga Lord, salamat kay Lord sa mga pastors nga naa diri nga na bless ko sa ilang mga kinabuhi. Imagine daghan kay silang mga bangus, mga prawns, no, whatever nga gihatag sa Ginoo nga products, wala man miingon ana. And then Pastora, I'm gonna correct you. Katong pastor nga niingon nga mas hayahay ang simbahan nga naa sa Dublin sa kalsada, no. Mas kung asa ka gibutang sa Ginoo, kung asa ka na master, hayahay ka kay gipili ka ni Lord. Amen. So salamat kayo ani nga chance, no. Interfaith, I am really proud not proud, but I am proud nga I am one of the families. Salamat Pastor Ernie, Bishop. Salamat kay nasayop kag ordina. No, salamat kay Satanan sa imo ang gihatag diri namo. And hopefully, I am inviting Pastora Ginoa sa among event sa July 24, sa among anniversary. So kinsa tong mga pastors nga ganahan mo adto sa dipolog, naay balay dito nga mahigdaan. Pero ang inyong plite, pangayo mo ni Pastora Mirna. Kay dili ko na mo salo. So God bless everybody. Dahang kay salamat sa inyo ang mga kinabuhi. Thank you so much, Pastora Mary Ann Senya. Moving forward, Pastora Ginoa Loquiliano. Kakauna daw ta. Kamo, ganahan mo maminaw bisag gutom na kayo mo? Yung kanang tinuod ba? Kay ako, digid ko ganan maminaw kanang gutom na kayo ko? Ganahan mo kay kwento, tagas kay istorya, no? Bisag gutom na kayo mi. Saman mo ay? Pero, ingon ang kwan, ang ingon ang bungi, malos-malos lang. No. Manimalos yung ko. Nagkurog yung ko sa, ang
kinsa may program coordinator nga wa man gi-announce nga fasting di ay. Para mangusog kong panihapon gabi eh. Wala may nagkuan-kuan na may panihapon, then pamahaw, kapilang. Kay basig pag-alas 11:30. Kaya pa. Pero puslan man, sige. Pero no, salamat no, na balaka lang ko ni MM ba kay na. Kuan ra ba na siya na siya ay gibuhi. Anakunda. Pero no, umpisahan ako sa grade 1 pa ko. Malos-malos lang. Na-bless kayo ko sa mga testimony sa mga pastor kasi nakita na ko nga dugay na kay sila nga nangalagad sa Ginoo, daghan na kayo mong gilaban ang imong faith para sa imong gitubag at sa imong hanggi, sa imong tawag sa Ginoo. Pero ganihin na radyod ko kayo, gusto mo gawas kay mukaon ko ba? Pero ko nga, pero pastor ko, ko tungod lang ni Bishop, ni Ate Mirna, dili na ta pinangga, gigutom na, pagutuman na ta nila, no? Di na ta pinangga ng mga pastor, ane. Pero salamat sa Dios dahil tinuod yun to nga ang mga testimony. Mone, ga-prove nga ang Dios nato buhi. Amen. So, ang testimony nako sa Las Piñas tungod kay 2 years pa lang akong pastor. As a pastor, dito ko nakakat-on nga magpaubos akong kagalingon. Kaya atong dilip ako pastor, kaingon jud ko nga mas magaling ko sa uban. Pero katong na-pastor pa ko, na-pastor ko nga, giorden ko, grabing pangamuti na ko. Grabe jud nga, kung unsa na po na akong itudloan eh. Unsa po na nawala ang ako ang proper sermon. Nawala akong church management sa theology, nag-master arts pa mi dito sa Gawas. Nawala to tanan. Ang nabili na ako, Biblia ra jud. No? Nya, perting paita. Nya, mutawag po ko ni Pastor Atan sa una. Napo jud ko i-share ninyo tungkol ni Pastor Atan. Dilis ko si Marites, ako si Gaga. Pero, nasyak ko sa akong ate, kay kutong akong ate, Mormons. Nya, sige, i-live lang na, kay para mahibalo ang kanang mali. Dili maayo nga, maghilom ra ko. Sila, nagbuot-buot na lang sila, og himo og istorya. Gusto ko, kung live pa na, no, na ang istorya sa akong ate, isa nga, nag-arkila mo, diha? Ingon akong ate, ah, hindi, bakit? Kasi, church kami dyan eh, pero pinaalis kami dyan eh. Ha? Bakit kayo pinaalis? Kasi, ang tagiya na, maot kay batasan. Mao daw gipahawa sila kay nag-promise daw si Atan nga iparenovate ang simbahan, ang balay. Kasi ang balay og simbahan to. Ang verbal na mo nga sabot, tungod kay maayo pa ang tanan, bahala na kadya pastor, imuha na na kay gihatag na ko na sa Ginoo. O di ba? Nakaroon kay paghiman-himan, kay gibawi daw, kay wala daw na ko giparenovate. Sabi ko, dili na mao, ang tinuod, gibawi na kay gialis na niya og ngalan kay dili na daw siya interfaith. Kabalo na mo sa kaso, kung wala mo sa kabalo sa kaso, istoryahan mo nako. Oh, bisan pag-asa ta makatubang. Ko nga ako pastor ako. Magrespeto mo laban jud kog pastor. Pero kung kanang mamaot kog apel, hindi po ko sugot, no? No. Pero girespeto jud nako sila. Unta na gani ko ni MM akong pagkumangkon. Ingko nganong to amang kadidto. Live ni ha. Ingon siya. Ingon ko. Sige, pangutanon ti ka unsa may imong nakat-unan niya? Ako. Pasalamat ko sa Ginoo nga naborn again ko. Kay pagkailan ako sa una sa ilaha. Wa gid kay makita nga maayo. Oh, sa tinuod lang. Puro mga
sa to murag na mo to ganina nga gibanggit nga fornication at saka adultery, moog yun na ang larawan nga nisulod ko. So may ka-diferensya sa born again og dili. Nga ako sa una, nagkailami ni Jeneline. Mangunahan man ko sa Katoliko. Mga patay, mga kalag-kalag, mga kuan din ha. Ako may mangunahan. Nya, maayo kayong Ginoo kay at itong panahon na, so diyo kayo mag-istorya nga, gutom kay ikabaw niya, uhaw pa diyon. Pero, pag inanoy nga sitwasyon, dili ko patay gutom. No? So, atong panahon na, grasya diyon sa Ginoo nga, time na ginto na ako. Kay, kung dili pa to time na ako, wala ko karon. No? Kay, sugod itong pagkaila na ako sa Ginoo, wala ko sugod na backslide hangtod karon. Mong basig mabackslide pa ko karon. Sugod adto, wala jud ko nagtan-aw sa buhat sa tao. Kay wala pa ko kakitag maayo nga pastor atong panahon na. Karon daghan na. No? Kay pastor naman ko. Kaban, mudaban jud kog pastor kay muna'y gusto na kong anihon, no? Pero sige. Pagkabot na mo sa Las Piñas, may church na, masasabi, maingon dyan ako nga, na-mold ko sa GIL, kay 15 years ko sa GIL. So, pila pa lang ko katuig sa interfaith. Isa katuig na born again ko, puro naman maot, akong experience, pag-abot dito sa Hong Kong, isa katuig, plus 15 years. So, ang nag-mold dyan sa ko ah, no? Pero ang nagtalom sa kuha, interfaith. Sa una, dadun ko nila ni Jeneline din kay Pastor Bishop Myrna at Bishop. Very proud jud ko kayo sa ilaha. Nakuratan ko, na-amaze ko sa Ginoo. Nga, ang mga lagad sa Ginoo, lahi ra jud kayo kaysa wala. Moto nga, sa Las Piñas, na-challenge ko kanang istorya ba nga, ah, pastor, wala maray alam. Na? Pag pastor, ah, walang alam yan. Sabi ko, dili, pwede na yun, walay alam. No? Sugot ka? So, akong gikuan nga, mang-squila mi. Kanila ging si Pastor Sara at si, ano, Pastor Nori. Gitabangan na sila dito sa Semirara Island. Moto nga, gikuan na ako. Nga nag-affiliate sila sa ato ah. Sugod nga nag-affiliate sila sa ato ah, ninindot kaayo ang buluhaton sa Ginoo. Salamat kay sila. Nya tungod kay mga bright kay sila, mga passion nila nga bukid guto, pila pa ka bungtod anha pa makaabot og bayan. Pero ang mga tao moabot jud didto mo simba. Oo. Pero sa Las Piñas paglabas pa lang sa pintuan, pwede nang naghanang tao, mag-ana-ana pa ka, okay, di ka gusto mabagid, no? Naghan kayong tao. Pero pag simba, gamay ra. Muna nga, na-bless kayo sa ilaha. So, nakita na ako nga, ang church nga interfaith, tungod kay sa atong mga nanay, na-witness na ko na sila sa una, nakumpisa po nga, dili inaato ka magaling, pero grabe, karon nasaksihan ako, yung mga anak, yung Lord, inana po nunta ko, mojo ni akong permi nga na ako'y huli inggit na naunta ko'y anak inana, gitarista. Mga, gusto kayo mawali, si Sir Brent, si Sir Caris. Wow! Nya, wala mong ko'y, doon ang magabok akong anak, ang isa amang, ang isa maulawon. May gani ka ron kay, nag-back up na. Kung huwag mag yun ikaw, kiss na ako nga ako, di ko kabalo maulaw, pagabot sa Ginoo. Oh, ang sumay, kaulawan ng Ginoo ka, maayo kay sa Ginoo. Gamhana ng Diyos. Pero pagkabot sa mong galingon, diyan ako, kaulawon. Pero, ang akong ikubtan sa duha ka tuig, makumpir. Bawal man magkumpir, no? Pero makumpir na ako sa mga kada kanto dito sa Las Piñas. Tayo mga churches, 15 years, 25 years, 30 years. House church lang sila, duha ka pamilya, magkaaway pa. Pero, praise God, ang atong church dito, doon pa lang ka tuig,
layo ra kayo sa ilaha. Kita man ninyo sa online. No? So, wala man may seminar, wala man may encounter, wala man may EGR, wala may post mga unsa din ha, no? Pero sabi ko, G12 tayo. So sabi ko, sa akong kaugalingon, Lord, gamita na lang dyan ko Ginoo, puslan man. Gamita ko, Lord, kay kung akong kaugalingon, kung maghimo ko sermon, wa mo dyan ko'y mahula-hulaan. Gamita na ko, mugin niya ang kuhan, mauni siya, dagan din ko sa komentary. Pero pag last minute na, mga kadlaon na sa Domingo, dito na, mubaha na ang kuhan, ang outline ni ko Ginoo, tabangi ko Ginoo nga, padadi ko ka ng mga workers nga kanang well-trained. Kulang radyo na ko sa pag-ampo. Gipadala sa Ginoo, mga mag-asawa, mga worker, mga musician, worship leader. Wow! Kaya biglang ang ganda ng panambahan. My quality, my class. So, lami kayo magyabang sa kanang gihimo sa Ginoo. Kinsa lang gunta, no? Pero, ganun pa man, ang testimony nako tungod sa mo ang don't watch every day. Mo gyud nagtabang sa ako personally nga gidamay nako sila. Don't watch every day. Oh, giclaim na mo ang Malakay 3:18. So ito adito. Bahala na mo. Basta ang akong pagsabot dito, special blessing para sa mga tinuod nga nangalagad sa Ginoo. Amen. So, salamat sa Ginoo pero kay ito dyan sa Ricodo, baliktad dyan ang pagka-istorya. Mao daw siya nga dili makiguli kay naulawan daw siya tungod kay ang asawa daw niya ang nagbisyo. Layo ra kayo sa tinuod, inkunsao naman rin nato. Pero dili nato, dili na ko hawiran o dili na ko ang konon ang pagpaliwanag sa ilabaran ng Ginoo. No? Pero gusto dyan nung tako, Pastor, nga magsugod na dito. Magsugod na para dili maputol o dili mawala. No, magsugod na maskin duha ka pamilya, no? Kaya daghan ba kayong tao dito? Katong mga Muslim dito gahulat ra to. No? So, salamat sa Ginoo. Maskin dayo ni mahal-mahal jud akong pamasahe, ang katong akong mga gipromisan nga unom ka buok. Nangayon ko pasaylo nila, kahit itong layo pa, niingon ko nga, kaya, libreho na ako. Pag-abot sa kaduol kayo, di naman din ako kaya. Ingon ko, magambag-ambag na lang mo. Kalahati ako ah, kalahati ang sa inyo ha. Dili naman po sila, manindigan mo po nga, wala daw, kaya bidaw nila libre. Ingon ko, mulusot jud ko, kaya unsa na lang ika-istorya ni Ate Mirna, nga zero ang Las Piñas. No, pero God will provide. No. Puri ng Diyos. Malos-malos lang. Daghang salamat Pastor Ginoo Loquillano of ICF Las Piñas, and last but not the least, Sir Vic Dagoy. Hello. Maayong hapon sa tanawon. Daw pamatsyag ko wala nay tao. O di ba hanap-hanap lang ka akong panulok. So musugot tag sa dili. Og sa ilunggo pa namutig ta kun musiling ta nga wala ta gigutom. Namakak. Di ba? Pati ko nga gigutom gyud mo diha. Pero may gahambal ganina nga kung makatindog daw, wala nang gutom. Kamo nga wala pa katindog, gutom pagi, pero ako nadula na. Doon na, pero gi-challenge ko lang diha sa Bible, kay doon ay ginasulti diha sa Bible, no? Nga ang tao ko, no, dili mabuhi sa tinapay lamang, dili mabuhi sa pan lang, kundili sa matagpulong nga magagula gikan sa baba sa Dios. Sa babagin sa Diyos sa magagula. Sa ato pa, both sabton, both silingon, sa ilunggo, nga
kining atong kagutom, kung gigutoman ta, pabayan ta na, kinahanglan mo kaon ta sa pulong sa Dios para mabusog ta. Amen? Amo nang nami. So nagahuna-huna ko nga, ano pa man ang akong isulti? Daw ginasulti naman tanan siguro. Kay kinisiguro, kunin siya, kining testimony. Testimony, no? Una, nabaluan ko ang testimony daw. Makadasig, makalipay, makaligon. So kung ang atong testimony, dili makalipay, dili makaligon, di makadasig, di na makaayo. Diba? So makadasig yun dapat ang testimony. Og nagapasalamat ko sa Ginoo sa tanan nato nga napamatian nga ang Dios nagahimo og maayo sa ilang kinabuhi, pero di lang sa ila, sa ato pod nagahimo og maayo. Mao na ang uban mo hambal. God is good. Nga duna may sabat ana, di ba? Duna may tubag ana. Pag ingon God is good, ang mutubag all the time. Unya mo sabat pod ayon, all the time. God is good. So maayo gyud ang Dios sa tanang panahon. Gigotom ka man o wala, maayo ang Dios. Amen? Ah, aunang nami kayo. Papatiyon yun na to. So di ko makahatag og testimony kung giyon sa pagpatubo sa Dios sa ako dito sa Bacolod, kay gasugod pa lang mi. Gasugod pa mi. Pero dunay pamuhat sa Ginoo nga samtang nagasugod pa kami sa pag alaga diha sa Ginoo, sa pagpadayon sa buluhaton sa Ginoo, dunay mga butang nga gihimo man ang Dios nga maayo sa among kinabuhi. Di lang nako isugid ang tanan, no? Nining hapunon ni atong niagi nga bulan to, pastor, no, nagkita ta dito sa tuan, nagkita ta sa Cebu dito, nakita nako silang pastoral dito, mga kaiksunan. Og sa nauli ko dito sa amo, nag-chat si Pastor Ernest ako, nag-remind siya nga ang atong national convention, amo na nga bulan. So, kung mahimo, matinguha ko nga magatambong, naghuna-huna man ko nga, muato, usahay po, naghuna-huna po ko di siguro ko kaadto. Pero doon na pa'y panultian sa Tagalog, nga kung gusto daw, may paraan, pero kung ayaw, may dahilan. Diba? Sa ato pa, kung gusto ka nga mutambong, doon ay mga pamaagi nga imong himuon nga makaadto ka, pero kung di ka gusto mo adto, bisa pag naaka, maghimo ka og dahilan, mga rason nga di ka kaadto. So mao to, ingon ko mo adto ko, gihambalan ako kung misis mo adto ta, kay gusto ko nga may upod pa, kay ingon to ni sister ganina, makaulaw kong akura isa, pero di ko mahuya, di ko mahuya, nga naman. Kay nagasunod ko sa kabuboton si Ginoo nga ako raman ang makata. Ingon na nga ako, misis, sige lang sa next time. Sa doon na pa may dasun, no? So basi sa dasun. Nga doon na po'y isa pa na sa mukuyo ko ang akong bata, isa yung kumukuyo ko. Ako po ingon sa next time na lang. Kay alang-alang pa. So, ang akong isulti ni nakapunon karon, malipayon ako nga nakikopod kaninyo nga ni ata karon og nakapamati sa matag isa nga gihambal isulti sa atong mga kapastoran og dalaygon ang Dios ning kahaponon karon. Dagang salamat, Pastor Big Dagoy. So it ends karon, balik ta unya mga alas 4. Dagang salamat and may God bless us all.